mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabili pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Rise up and shine with Pastor Kim. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan mga kaigsunan, sa tanan nga mga tik paminawan din sa Shine FM 95.9 o sa Shine FM 96.5 o 96.7. Inyong tanan nga nagsunod o naminaw. Hi, hello mga kaigsunan, mga pinangga. Kumusta nga tong mga kaigsunan ining oras ugtak na sa kabuntagon? Welcome na welcome diri sa atong nga program Rise Up and Shine. Okay, maguban-uban na sa kita mga kaigsunan pulo sa inyong madunggan og mabatian, magtudlo sa katawhan sa tinuod nga kaluwasan, kabaguhan. Si Kristo lang ang gipadala sa kalibutan aron maghatag kanimo og kaluwasan. Bago ka na mga kaigsunan nga niini nga kalibutan na magamping magbantay kita. Kay trabaho siyawa kanunay nga tuyok-tuyok nangita og nangita mga kaigsunan matukog. Okay, salamat sa Dios sa lain na sa mga adlaw, sa lain na sa mga gayon nga kita magkuyog-kuyog. Ini nga mao nga programa igsuon ko og dinhi sa Facebook, dinhi sa radio. Og salamat sa Dios yang kayo gugma nga gipabot diri kanamo kanatong tanan nga mahimo kita nga ligon og kusgan pagpadayon ngadto sa unahan. Kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Okay, sa ato nga pagpadayon kuyog una kita mga kaigsuon ko sa mga pag-ampo kay nindot kay sugdan atong tanan sa mga pag-ampo mga kaigsunan. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord ining oras takna sa kabuntagon. Salamat sa mga kayo gugma. Salamat Lord sa walay hunog, walay undang nga mga mensahe nga imong nga gipadayag diri kanamo adlaw-adlaw. Salamat Lord among nakita ang sidlak sa adlaw sa kabuntagon. Among nakita Ginoo ang imong kayo gugma pagmahal. Salamat ini nga mga oras, salamat ini nga mga takna sa imong nga kaayo Ginoo nga naghatag ka kanamo kadasig kaligon. Salamat Lord, wala minimo gipasagdan, wala minimo Ginoo gipabayan.
Salamat sa mga adlaw nga imong gihatag kanamo Lord, og salamat usab amahan ini nga mao nga sibianan nga nahimong katabang sa among kinabuhing Kristohanon nga dili kami magpabaya o mahimong among atimanon adlaw-adlaw. Salamat Lord sa tanan nga mga pastors nga naningkamot pagsunod sa imong kabubuton, pagwali sa kamaturan. Salamat Ginoo sa tanan nga mga opisyalis sa barangay, sa kapitan, sa mga konsehalis o uban pag Ginoo ang mayor, ang governor, vice governor, tanan Ginoo nga gadumala sa syudad, sa lungsod o sa tibuok kalibutan sa Pilipinas. Father God, ang presidente, ikaw ang Dios nga nasa langit nga magiyag magtabang kanamong tanan. Salamat Lord ining kauntagon sa among pagpadayon, ikaw maghatag og abli nga mga kasing-kasing sa matag usa nga madawat ang pulong kamatuoran maghatag og kinabuhi. Salamat Lord kining tanan ang ginatugyan pinagi si mga anak nga maos Kristo mululuwas kitang tanan magaingon. Amen og amen. Salamat sa Dios. Dalagon kayong Diyos mga kaigsunan diri sa ato nga mga kinabuhi. Okay, kung ano na kamoy mga messages ipadangat o i-share ang ato nga live ini nga kabuntagon. Okay, so mga kaigsunan i-share ang ato nga live, ipadabot inyo nga mga messages diha karon ya share lang sa ato nga live mga kaigsunan. Good morning sa ato nga viewer. Sister Ria Amante. Good morning, Pastor Kim, watching here in San Jose, Tanhay City. Wow. God bless you, Pastor. Okay, gikan ni Brother Ray Fat, nga na sa may Upper Lambog. Live na ka, Pastor, sa Shine FM 96.7. Salamat sa itong igsoon nga si Brother Ray. Naka-live na tama ka igsoon ha sa 96.7 diha sa may Upper Lambog. Pulong sa Ginoo madunggan og babatian dang dapita mga kaigsunan. So kini nga mga sibianan is a non-commercial, non-partisan, non-denominational. Wala kita mag-endorso og mga produkto o wala ta nagabaligya sikat pa pagsugod hangtod karon og wa tay planong magnegosyo, wa tay planong mamaligya, wa tay planong mag-endorso og mga produkto. Igsoon mo nang prohibited yun na nato nga mag-mention og nagkadaya nga mga produkto guban pa. Kaya nga itong pinaka-priority, pinaka-tinguha, pinaka-tumong o pinaka-sentro nini nga mao nga pagsibya, mao lamang ang pagmantala sa maing balita nga gikan sa balaang kasulatan. Og naka-live na sab kita mga kaigsunan sa 96.5 diha sa may Barangay Kansumandi. Okay, kaninyong tanan mga taga Kansumandi nagsunod og naminaw mayo-mayong buntag kaninyong tanan. Sa tanan nga mga naminaw diha sa may Barangay Pakuan, diha sa may Bagtik, diha sa may Nasunggan Talaon, sa may Iligamay, og diha usab sa may Gihob, og isab diha sa may Agotayon, diha sa may Lakaon. Kaninyong tanan nga nasunod naminaw. Good morning, good morning. Og good morning usab sa tanan nga mga taga Barangay Balugo, Banuagi, Linantuyan, Plagatasanon, diha sa may Barrio Los. Kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw mga kaigsuna tong way hunog way undang nga nagapatalingho gini nga mao nga mga mensahe. Okay, good morning sa tanan diha o diha sa may Barangay Aya. Kumusta daw nga mga kaigsuna nga nagsunod og naminaw nato karon? Og sa tanan to nga mga viewers tibuok kalibutan. Og another nga mga messages gikan ni Maisel. Good morning, Pastor Kim, watching from Tanhay. God bless you always, Pastor. Request kog song Pastor Kim sa man lang ako. Gikan ni Brother Rinaldo Linggoy. Good morning, Pastor Kim, og sa tanan nga viewers. Kumusta, Pastor? Greet lang ko nila ni Dong Makmak, ni Daylara og Ati Aisa og kaninyong tanan. Diha ang Dios magpanalangin kaninyo. Gikan ni Giranil Llanos. Good morning, Pastor Kim. Request kog song Asana, watching in Cebu City. Gikan ni Brother Jeter Sangwensa, mayong buntag Pastor Kim. Salamat sa Dios. Nining kabuntagon, watching in Danao. Gikan ni Brother Brian Himina. Good morning Pastor Kim. Salamat sa Ginoo. Naghatag na po siya kanato og maayo nga panglawas. God bless, Pastor. And also gikan ni John Eric Ramirez. Good morning, Pastor. Good morning too sa atong mga kaigsunan nga nausab sa lain nga sibyanan nga nagalantaw og nagapaminausab kanato. Pulong sa Ginoo inyong madunggan og babatian. Purely ini nga mao nga sibyanan mga kaigsunan. This is a non-commercial community Christian radio station mga kaigsunan nga diin naghatod kaniyo sa pulong sa Ginoo Monday to Sunday, January to December. Mao kana ang tumog tinguha mga kaigsunan. Ang Dios magapanalangin og nasayod ko nga gamiton ang tanan nga desidido
Ayaw nga magpagamit sa Ginoo, kaya lang gamiton ka sa Ginoo nga di ka magpagamit mga kaigsunan. Alangan magpatawag kag estudyante nga wa ka moadtong eskwelahan. So kinahanglan kitang moduol sa Ginoo aron mahimo kitang sakop sa Ginoo. Okay, gikan sa lain nga ni kisam ni nigikan ni Joren na Kasilaw. Maayong buntag Pastor Kim, salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga maoy magligon nato. God bless you Pastor, watching from Cebu City. Gikan ni Mary Chris. Good morning Pastor Kim, watching in Cebu City. God bless you. Salamat sa itong mga kaigsunan nga gusunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Okay, nasahid ko igsoon nga dunay himuon og buhaton ang Ginoo ining adlaw mga kaigsunan sa tanan nga matinud-anon nga nagsunod sa Ginoo mga kaigsunan, kanang walay hunong nga pagkiguban si Ginoo at yung timan-an mga kaigsunan. Walay kapuslanan ang atong pagpadayon pag-alagad si Ginoo kung wala kini matunong sa husto nga naa sa Biblia. Ug ang pagpamatuod igsoon ko nga kini natunong may mabati ka nga pinasahi. Dili nimo ni siya ma-feel sa istorya sa tao, di nimo ni ma-feel sa nakita nimo sa tao, ma-feel nimo mismo ikaw ang maka-encounter nga si Jesus mismo nagapanglihok. Lahi na ning giistoryahan ka nga ang Dios nindot, lahi ning nakakita ka og gibuhat sa Dios sa ubang tao nga nindot. Lahi gyud igsoon ko pag ikaw na gyud mismo ang maka-experience nga kamo na gyud, ikaw na gyud ang naka-experience ni Jesus sa imong kinabuhi mga pinangga. Munay pinakanindot mga kaigsunan nga diri sa tong kinabuhi kita gyud mismo maka-experience. Kita gyud maka-experience mga kaigsunan diri sa atong kinabuhi nga si Jesus igsoon ko maghatag og igon og kadasig kanato nga tanan. Ayaw tuguti igsoon nga magpabilin lang ta sama sa kasagaran. Atong tinguhaon nga si Kristo magpabilin sa atong kinabuhi ug mapamatud-an kini sa atong mga gawi, sa atong mga buhat, sa atong mga sinultian, sa atong mga confession, kadapat mapamatud-an ang mga pinangga. Unya kanunay tang nagsimba, unya sensitibo ta sa atong pagsimba. Atog yung tan-awon nga diin ang Dios atong mahimaya. Ayaw mo pag yun basta kay makasimba, basta lang kay makasimba ko okay na. Oy klaro ha igsoon ha. Kaya basig nagsimba ka na, sige ra kang ka Facebook, sige ra kang wala ka naminaw sa wallet. Mo na imong tan-awon igsoon mo nang klaruhan ng simbahan ng imong padulngan. Kung padulong padaglangit mga pinangga. Kay basi pag compliance na lang na bulsa na lagi pasa na. May nang klaruhan na ita mga kaigsunan. Laing nga minsay Madeline, Sister Madeline Bundaon. Mayong buntag Pastor Kim, salamat sa Ginoo sa matahom nga kabuntagon nga iyang gihatag kanato. Asa karon naminaw Sister Madeline na kuan diri sa 96.5. Okay, salamat sa Dios sa tanang kasunod sa may barangay Pakuan ang pinanggadang kapitan ni Kapitan Ik Ilarcusa. May buntag kaning tanan og ni Konsyal Ate og insab ni Konsyal Upaw, ni Konsyal Mario. Ako mga kaila diha nga mga opisyalis sa may barangay Pakuan. May buntag kaninyong tanan ha mga kaigsunan ko. Uban wa ako kaila mga kaigsunan. Og may buntag ni Pastor Nisan Bulabon, uban siyang asawa Sister Crisilda og sa ilang gamay nga bibi. Wapoy bibi nako sa. Naa man day mga ngalan bibi nya dako na. Ngalan nang gina mga pinangga. Okay, so kaninyong tanang nagsunod og naminaw. Good morning also diha ni Pastor Albert Garces atong pinangga nga igsoon na diha sa may Lanasan. May buntag diha Pastor. Og saban pa nato nga mga pastor diha nga mga kaigsunan diha ni Pastor Ricto Ilmo og diha ni Pastor Lito Garsula. Isa pa man ni Pastor Marlon Rubrico may buntag Pastor. Og sa uban pa nato nga mga kaigsunan diha nga mga pastors mayong buntag og insab diha sa may Mampulo. Good morning. Pagkargahan na ito mga higala diya sa may barangay Ili, diya sa may sitio Mampulog, o ilabi na po diya sa may Mahayag. Atong pinangada, Brother Nilboy, Brother Billy, kaninyong tanan mga kaigsunan diya sa may sitio Mahayag, diya sa gawang-gawang, dool na sa Nabilog, diya sa may Ili mga kaigsunan ka. Okay, salamat kayo sa tanan nga nagsunod og naminaw gyud
Okay, mayo gi kayong Ginoo mga kaigsoon gatag sa kaligon og kadasig ni. Update lang mo kumusta mga taga-Gutayon wa may nakakuan, mga taga-Lakaon. Good morning day diyan ni kuan. Ni kisa ni Pastor Elmer Faborada. Oh, may buntag diha Brother Ejik og ni Pastor Marley. Kaninyong tantibok pamilya diha dapit sa may Lakaon, no? Oh, may buntag kanila diya sa may Magdunon. Mayong buntag mga pinanggag maabot diha Sister Lini uban si mga bata tibok nimong pamilya. May buntag mga kaigsunan. Enjoy and stay blessed lang yun sa pagsunod sa buluhaton nga makalangit. Okay, dapagilain mga kaigsunan. Gikan ni Brother Renaldo Linggoy, request kog song Pastor ulan sa panalangin. Gaulan ang panalangin nato ning saloon. Kanya pon magpayong mo. Okay, gikan ni Angie Lakinon. Salamat sa Ginoo Pastor og mayong buntag from Darwin or Negros Oriental Masa Plod Sor. Di basta kinas Darwin ato igsoon. Okay, dapat gilain kami sa gikan ni Pastor Free Candelario. May buntag Pastor Kim on air naka sa Shine FM 95.3 Balok Santo Niño, Tanhay City. Bless everyone. Og sa tibok nimo nga pamilya may buntag matag usa ka na to. Okay, naka-live na ta igsoon ko. Upat na. Naparoy duha igsoon. Atuloy pulo paaboton. So may buntag kaninyong tanan mga kaigsunan, di apagilain. Good morning, Pastor. Watching from Santa Catalina, Negros Oriental. Si Pinky Ihara, Bahandi Duti Mas. O, kaninyong tanan mga taga Santa Catalina. Basig makaagi ko diya mga pinangga ha. Matukog basay. Okay, good morning ni Armando Inglaterra. May buntag Pastor Kim watching from Island Garden City of Samal. Request kog song ni Ning Dapit. Salamat Pastor Kim. God bless sa tibok ni mga pamilya og sa tanang mga viewers. And also ni Masayaw Divina. Mayong buntag diha ni Sister Masayaw Divina. And also ni Pastora Adila Fatber Samera. Good morning Pastora og sa tibok nimo nga panimalay og sa tanang naminaw tanang sunod sa pulong sa Ginoo. Ang Dios magatag og kaligon og kadasig kanatong tanan mga kaigsuonan ko. Og sa uban pa nato mga kaigsuonan, kindly share sa ato nga live ining kabuntagon ha. Ayaw gyud mo pagduduha pag-share. O, dyan tayo pa kayong share, oh. Share lang ng share mga kaigsunan. O niya, ipadangat ang inyong mga mensahe. Kaya ito ning tagaan sa pagtagad. Alas 7:44. Pizza 5 bulan sa... saan bulan na ron? Septembre. Septembre ba ron? Marag September gyud. September. Limot naman ko mga pinangga. Mga bisiha gud nako, daghana gud akong gihuna-una mga kaigsunan ko. Pero dili mahimo nga dili na to mahunaunaan gyud ang mensahe sa Dios. Manang kini mag-live ka kada adlaw mga kaigsunan ko. Manila pa to og di ka hinuon, hurot gini mong walay. Pero di ta mahutdan igsuon ko kay dako kay Biblia. Ang nakabulos lang og way basa-basa. Munang daghang mga sitwasyon og higayon igsoon pakalitan ka og asahin pawali nya na naka sa impunto na magpangutkot gikas dili katol. Munang dapat kita nga mga pastors 24 oras nga ready. Na kay gigunitan nga Biblia og wala pwedeng makawali. Bisag ana sa kalsada, bisag way Biblia ang gigunitan, pwede makawali. Pulong sa Ginoo imong gikinabuhi, imo nang gibasa, imo nang gikinabuhi, adlaw gabi igsoon magpahinomdom kini kanimo. Bisag unsang orasa, bisag unsang taknabi, san unsang higayon, pwede ka maka-message, pwede ka makapabot sa mensahe ngadto sa katawhan. Kay nga naman igsoon ko, dili lang imong gibasa, imo pang gikinabuhi. Sumala diha sa balang kasulatan sa Hosea 1:8. So ayaw gid kalimti ang basahon sa balaod, kinanglang tunan mo kini adlaw o gabi. Kana nga instruction igsoon, kana nga pagpadayag igsoon ko. Klaro kayo day and night mo nang atong klarohon nga di kita may wasipyat ana mga pinangga day and night. Wala mag-ingon nga pastor, wala mag-ingon nga propeta ebanghelista magtutudlo, ang giingon da igsoon atong
Yung basahon kita gyud aron tanan ba nangandoy og kalampusan, tanan ba nangandoy og kauswagan. Na kung gusto kang mouswag spiritually, o sige ba, you will be prosperous and successful. Kitang tanan nangandoy ana, kitang tanan nagtinghwa na. And then unsa itong buhaton? Read the Bible. Read and study, meditate. Lahi ng basa lang igsoon, walay meditation. What is meditation? Sa lain nga ito man na magsoon is serious thinking. Pagpamalandong kini mga kaigsunan sa mensahe sa Dios, og diha magpray ka aron giyahan ka sa Dios unsay mga mensahe nga nakasulat sa balaan nga kasulatan, og ang imong application tama mga pinangga. Pag tama ang imong application, siguradong tama ang dagan sa imong kinabuhi. Kaong Diyos nga labing gamhanan, manunubos sa tanan nga katawhan. Angay kang pasalamatan sa usang pagdaig, ikaw pasidunggan. Ang tanang mga binuhat, magasimba sa imong balaanan. Kay gitubos mo sa kamatayon, labas sa kinabuhing walay katapusan. Jesus, maghari ka sa kinabuhi ko. Jesus, maghari ka sa kasing-kasing ko. Ang tanan kamot igabayaw, sa pagdaig magasayaw. Kay ikaw akong hari, ug ikaw Pastor Kim on air. Okay, sa tanang kasunod og naminaw karon sa radio set or sa Facebook, expect blessing, expect more blessing. Basta igsuon ayaw lag si piyata pag-obey, pag-follow ni Jesus. Kay daghang mga sitwasyon sa tong kinabuhi mga kaigsunan, mas gipangandoy na to ang blessing kaysa pagsunod sa Ginoo. Di ba tama? Daghang mga tao igsoon ko mas gipangandoy ang blessing, mas excited sa blessing, pero dili excited pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. May buntag ni Gina Kamahalan. Mayo nga buntag Pastor Kim, watching from Davao. Pastor, palihog kog appeal sa imong prayer. Akong anak naa sa hospital karon kay na dengue. Request kog song Milagroso. Salamat Pastor. Claim 8 today. Ayohon na sa Ginoo, sigurado na 100%. tanan nga katawhan. Tinood ka na igsoon tungod kay ang Dios gamhanan, ang Dios milagroso. Wala igsoon ko timan ini. I-claim na. Yes, ina, yes Lord, I accept. I claim it. Imo na nga i-release, imo nang ayohon ang akong anak. Magasimba Tinood ko na igsoon kamong tanang kasunod amina na mo'y sakit balatian, problema kalisod diha. Expect today. Healing is now. Ang kayuhan karon na. Ha? Dili later. Ha? Dili soon. Now. Faith is always now. Baka na igsoon ko tuhoy kay ang Dios mahimo nimo karon. Sabay sa mga pagampo nato right after. Si Jesus ang muayo, si Jesus ang dapat maila, si Jesus ang dapat ma-recognize. Wala ko'y kalabutan sa kaayuhan na naman igo ratang gamiton sa Dios mga pinangga. Pasalamati dan ang Ginoo. Thank you Lord for the complete healing of my daughter or son. Baka na igsoon ko, i-claim na igsoon si Sister Gina, ang Dios may himuon, may buhaton. Basta tao ganing may buhaton sa Dios, may buhaton sa bang Dios nimo. Pero siguro ang imong pagsunod sa Ginoo tama. According to sa Romans 10:2. Mao kana mga kaigsunan, mahimuon ang Dios des imong kinabuhi. Wala igsoon nganong gapadayon ko ning radio broadcast ministry. Dili ni sayo ning gasto mga pinangga. Pero sa akong kinabuhi mga kaigsunan, grabe gibuhat ang Dios. Pila na kagatos, pila na kaibong mga tao gibag-o giusab. Andagan sa ilang kinabuhi. Muna igsoon ko og mawala
maning radio ministry walay problema kay di na mawala ang mga mensahe sa Dios nga nakapasok sa ilang kasing-kasing sa ilang dughan. Samtang pwede pa ta maka-broadcast igsoon ko ato ning himuon pag dili na pahuway tang tanan. Pahuway igsoon ko wala na problema. Ako ray tao nga dili lisod igsoon. Pag maingon ang Dios hunong na, pahuway na ta. Pahuway na ta igsoon ko. Apan kumingon siyang padayon pa, padayon gyapon mga kaigsunan. Mao kana ang pinakanindot o pinakatahom nato nga himuon mga kaigsunan ko ini nga kalibutan na. Muduol ta sa Ginoo, mo sangpit ta sa Ginoo, mutawag ta sa Ginoo nga matinud-anon. Di ta magsigig lantaw og kwarta, di ta magsigig agad og kwarta. Di ta magsigig agad og unsay mga benepisyo, unsay comfort zone. Mao kini na mao ning pitidaghanan gipangandoy sa pagsugod ini nga ministry igsoon ko. Pagtuo ang naglihok, paningkamot ang naglihok, pagsalig ang naglihok. Kaya ang akong gitimanan ang giingon sa Biblia, commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. I believe it. Igsoon ko nga kana gihimo sa Ginoo giya pag yun ang himuon more pag yun mga kaigsunan. Og sa tanang kasunod og naminaw diha sa may Punglo, Tanhay City, mayo may buntag niya ni Pastor Safri Candelario. Okay, na sa tanang naminaw diha mga kaigsoon may buntag diha sa may Kanghatap, diha sa may Pasto, diha sa may Kangkwi. May Kangkwi diha mga kaigsoon, Kwi. May lugar diha nga Kangkwi. Og insa mga kaigsunan kining nadia sa may Pasto og pilar ni kasityo ako ni batan diha sa may Kuan, diha sa may Santo Niño. O diha sa may Pilipigan may buntag diha ni Pastora April May. Good morning. Og sa tanan nga namin usab nato diya sa may Upper Lambog ta. Ka-live na ka sa 96.7 Pastor. Greet lang ko sa tanang taga Upper Lambog og sa tanang mga ka-shiners. Happy blessed Thursday. Ay naade tayo ray ko anigsoon ko. Naade ay tay kining sala ni. Overnight prayer. Natay overnight prayer mga kaigsunan ko. Kining anas kan sumandig nyang gabi katong nakadungog ganahang mga piligson ko sa mga pag-ampo overnight ni i-prepare imong kaugalingon tulog daan ron. Kinatay overnight prayer naman nun prayer mga kaigsunan diha sa barangay kan sumandig natay kuan diha panag-ios sa nyang gabi sugod tag mga 8 o'clock kumarag mga alas 11 anak gyud dapita unya mga kaigsunan ko. Katong ganahan nga katong naay desire nga magpastor. Okay, so sa tanang kasunod daminaw dihan dapita nakadungog karon. So naatay paghimuan nga pastoral training course mga kaigsunan ko. Katong ganahan mahimo nga pastor or katong may tawag nga pastor, so kung ganahan mo nga magpatudlo, so naatay paghimuan diha sa barangay Kansumanding mga kaigsunan ko nga pastoral training. Pastoral training ni mga kaigsunan diya mismo sa barangay Kansumandig. Chat lang muna ko or sa mga staff sa Shine FM aron atong mahatagon niya ninyo ang schedule. So katong naminaw diha babae og lalaki nga gusto makakat-on unsaon pag-share sa pulong sa Ginoo, unsaon pagwali, unsa ang evangelism, unsa nang how to make a sermon or whatever nga mga trabaho, church management, divine management ug uban pa igsuon ato nang itudlo diha kaninyo mga kaigsunan. So maghimo ta para ni 6 months ani mga kaigsunan 6 months ani every once a week, pero taas gyud ang oras ani, maybe whole day ba ni or unsa ba ni ato ni sabutan niya. So sa tanang kasunod diha sa may Kansumandig, diha sa may dapit sa Plaga or asa ba na diha Linantuyan, kining diha sa Balugo, diha sa may Banwagi, diha sa may Talaon, diha sa may Aya, diha sa Pakuan, Bagtik. So natay pastoral training course igsoon ko ana natay pahimutang diha mismo sa kining Kansumandig upper Kansumandig, upper proper. Natay pagkaimon makison. Chat lang muna ako para atong mahatag ang schedule ninyo mga kaigsunan PM lang mo katong mga interesado og naay plano nga magsangyaw nya walay kalabutan ani igsuon ang relihiyon. Way kalabutan ani kay
Kaya namin ra ba nga basta sa kupon no, wala na problema. Igol ako mo tudlo igsoon ko. Bisag asa mong igon sa mong relihiyon na basta di lang kulto. Giyan ta mo igsoon unsaon ang pagkinabuhi nga pastor. Unsa man na nga mga itudlo nato, di lang ko magtudlo Greek, Hebrews o Aramaic mo man ay mga original nga languages. Di lang ko motudlo ana kay di na applicable sa tuwa igsoon. Walang tudlo igsoon ko ang homiletics, hermeneutics ug rhetoric ug uban pa nga mga pamaagi. 8 ka klase nga preaching igsoon ko sa tuwa nga nabalaan murag tulora atong itudlo na, pero di na ko itudlo ng uban kay murag bugat-bugat na gyud. Dire lang ta sa gitawag mga kaigsunan ko o simple lang. Simple lang pag-deliver. Ang importante, ang pinaka-priority nako, tanan nga magwali, tama ang kinabuhi sa mata ng Dios. Useless ang atong nakamahuan, useless ang katigong muwali, bansay muwali, kinabuhi, way kabaguhan, way kausaban, way pulos ng waliha igsoon ko. Ang imong head knowledge dili na magpulos sa pagtumba sa trabaho sa yawa igsoon ko. Nga sakit og balatian di magpulos ng head knowledge. Apan ang dakong kapuslanan, patay na patay ka sa bata ng Dios. May malinis na puso. Muna'y pinaka-importante mga kaigsunan. So katong ganahan nga mo eskwela igsoon ko og pastoral training course mga kaigsunan, pwede kayo niya libre ra niha. Wala ta magpabayad igsoon sa nagkaalam nga gihatag sa Dios nako, di ko magpabayad. Di ko magpabayad mga kaigsunan. Kaniadto ako ning gigastuan og libo-libo. Pero di ko magpabayad karon mga pinangga. Even kaniadto mga documents diri wala ko magpabayad mga kaigsunan, even na single piso. Inood ko na mga pinangga, wala na. Na naman biyaan ra nato na. I-bless na ko sa Ginoo. Una mga kaigsunan nga kining free na, free na mga kaigsunan nga pastoral training course. Libre gi kayo na, pero dili ka libre sa paniod to. Dili libre sa snack. Kamo na o gana mo pagdala mo snacks mga kaigsunan, no? So kung ganahan mong mabil mga babae o lalaki or dili na ko magpastor ay wa man ay problema god. Ang imo lang gusto lang ka maka-cut on pagyod unsaon pag-evangelize, unsaon pag-deliver, unsaon paghimo og wali, unsaon pagsulti, unsaon pagsugod, unsaon pagtapos, unsaon kining paghatag og kanang bitong pag-ila diha sa Bible, sa mga words, unsa pa na grammatically, ako pa na itudlo ng grammar. So pataka ra ta igsoon kog interpret sa Bible nya grammatically, perting layuan sa tinuod. So mo na mga kaigsunan systematically. So ato nang itudlo mga kaigsunan. So ato nang itudlo mga pinangga, basic sa documents usab, no? Apil na usa na sa ato nga mga subject igsoon ko ang labi na sa pastor. So dapat kabalo ka sa documents. Tanang daan gyud sa pastor, di ba? Realidad man ginang certificate, baptismal, child dedication, so kaning sa certificate of marriage, o kung saan pa na diha asa ka mo duol kisay duolon, even sa pag-register sa bata. So dapat makahatag kag ideya ana even sa kasal, kinsay duolon, asa mo duol, asang opisinahan. So ato na itudlo mga kaigsunan ko aron mas mahinlo pagyod or mas magiyahan pa ta sa kinabuhi nga pastor mga kaigsunan ko. And then sa church management kasama na mga pinangga. Okay, so ganan mo nga makantigo ana, even dili ka magpastor, gusto lang kang mo-avail, gusto lang kang makakat-on, gusto lang ka makabalo unsa di ay ang mga buluhaton sa kinabuhi nga pastor o sa assistant sa pastor, sa asawa sa pastor, unsa man nga gustong imong makatunan, pwede ka nga makauban mga kaigsunan ko. No, ato nang itudlo tanan mga kaigsunan ko. Okay, salamat. Naka-live na sab kita mga kaigsunan ko sa 101.3 Malabuyok, Cebu. Good morning sa atong pinangga nga Pastor Gideon Candelario. Pastor, may buntag kanimo Pastor Russell. Happy day kaniyong tanan og sa tanan nga mga taga barangay sa sitio Kalutugan, barangay Sardinia, probinsya sa Cebu, diha sa may lungsod sa Malabuyok. Sa may buntag kaninyong tanan diha, so mao to mga kaigsunan atong mga pahibalo. Yang katong ganahan nga mo-avail da sa Pakwan, da sa Bagtek, da sa Plaga o Baklay mo, Linantuyan, Banwagi. So natahimo igsoon ko nga pastoral training course mga kaigsunan. Diya mismo ni mahitabo sa may Shine FM kan Sumandig. No, so ato ra nga sabutan, ako ra ning i-usbon ang schedule.
Kay naamang ko'y nakakuan nga mga pitoguro na daan mga kaigsunan. So ganahan mong wabil para mapinta na lang atong trabaho. So dili man ka magpastor o gusto ka magpastor, giyahan ti kaigsuon sa unsay pamaagi sa pag kanang kinang pastor mga kaigsunan no. So ato nang itudlo dia kay mga pagtulon an Jesus ug uban pa. No ako lang yung kuanon tong kaya ra sa inyong huna-huna. Nandi na gid makaya ng uban na ako na i-appeal kay lisod na gyud kayo mga kaigsoon. Kana lang pinaka-actual kanang na-experience kana ma-experience gini mo diha sa field kay lahi biya ang theory og ang anak ka sa actual anak ka sa field mga kaigsunan. So ato nang itudlo diha kaninyo. So ganahan mo pa-enroll mo mga kaigsunan diha mismo anata sa may barangay Kansumandig diha sa Shine FM Kansumandig og gusto mo alang sa dugang kasayuran ana. So pwede mo modool sa mga staff o sa mga kauban nato diha mga kaigsunan na ada sa Pakuan, sa Pastor Nisan diha o sa bisan asa igsoon ko. Pwede mo direct na ko message mga kaigsunan. Okay, daghang salamat sa tanang sunod og naminaw. Okay, ato sa tanaw ning mga nag-message dire maayong buntag diha ni Jorly Sir si Marino. Ayong buntag pastor. O da pagilain ato sa ni pambasahon ha. Okay, salamat muragwa na. Okay, so ang Dios magahimo dagko nga mga milagros inyong kinabuhi mga kaigsunan sa atong kinabuhi kay ang Dios maayo kay sa tanan nga oras, sa tanan nga panahon. Okay, so may buntag usab da ni Nanay Nining ni Sister Matoy na diha sa may Mag-ubay kaninyong tanan nga nagsunod dominaw and also dire sa may upper lower Bulay diha ni Pastor Charlie, Sister Jonaline and also diha ni Brother Jaime, Sister Linda kaninyong tanan nga nagsunod dominaw dire sa may Barangay Tihil. Maayo may buntag mga kaigsunan o gadalaygon kayong Dios ang dungog og himaya dili jud ko moingon nga ibalik kaniya kay ibalik kwaon na pod moingon ko igsoon nga ang dungog himaya it's only for Jesus only. Munang atong i-correct na tong termino usahay mga kaigsunan kay kaniadto naglibog ko ana. Ang dungog og himaya akong ibalik nimo Ginoo. Ibalik. Nya kay gibalik sa ato pa imong gihulman or gikuha. Nya pagkaugma kay ampo naman pug ka akong ibalik ag gikuha nimo paghuman nimo ampo. No? So muna mga kaigsunan nga usahay niya tong ampo bisag Bisaya di pa matunong. Ang ato lang koreksyon ginagmay. So ayaw nag-ing nang ibalik si Ginoo. Kung dungog himaya akong ibalik. Ya, una-una ha, ang term ibalik. Imo na pong kuhaon. Ginoo. Ako na pong kuhaon ang dungog himaya, Ginoo. Ako ring ibalik unya. Natanawa ra. So ang dungog og himaya is para ragyod nimo, para ragyod si Ginoo. Ayaw nagkuha mga magdungog himaya mga kaigsunan. Okay, so salamat sa Dios sa iyang kayo gugma diri kanato nakatag sa kaligon kadasig kanatong tanan mga kaigsunan no? Okay, so salamat kay sa Dios. Daghanam ng message nako mga kaigsunan no, kuyawan man tani. Okay, so salamat kay sa tanan nga nag-message. Salamat kay sa tanan nga naghatag kaligon o kadasig sa mensahe sa Dios. Okay? Dapat gilain igsoon nindot kayo na pastor dalaygon kayo ang Dios sa mga tao nga andam nga magpagamit sa kimayan sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo gikan ni Brother Rinel. Namo na mga kaigsunan nga atong daghanon ning mga workers sa Ginoo. No? Kay ngano mga pinangga ang evangelism ng God or naamang guna siya sa kuan kining kabahay na siya sa 5 ang apostle, prophet, evangelist, no, evangelista, magsasangyaw, pastor og magtutudlo. So kining 5 mga kaigsunan ko kung mao ni maga-function piting dakuag agi, no? Perting dakuag agi o perting paka-epektibo ha mga kaigsunan kay kini silang 5 aduna kini nakadaiya nga katakos ug tahas trabaho designation unsaon pag-prepare ang churches. What is church? Igsoon the believers of God. So kini silang 5 dako kayo nig ikatabang. Ha? Usahay na uban dili mo accept og apostles. Ha? Nya mo gamit pagit sa term nga pastor is the highest calling.
How about the apostle? How about the prophet? How about the teacher? Not only the pastor, but the fivefolds are very important nga diin naa sa church. Ha? Kay aduna kini sila'y tagsa-tagsa ka designation mga kaigsunan, trabaho aron mo lambo ug mouswag aron ug labaw sa tanan mapreparar ang churches sa pagbalik sa Ginoo. Basahan niyo digsoon. Wala kog butang dia. Kanang sa fivefold igsoon. May nang namoy participation mga pinangga. Okay. Now, kung maghimo og balay mga kaigsunan ko, arita sa paghimo og balay. Sa marani igsoon ko sa naghimo og balay kita nga ang balay nindot gayod kon kumpleto kini sa mga tao o kumpleto sa mga kahimanan. Di ba? Sa balay igsoon arita sa standard gyud balay nga kumpleto, even dili dako, dili nindot pero kumpleto ang setup. Like for example, sa balay naagyod ang mason. Tigmasa. Sa balay naagyod ang panday. Okay na may kahoy, napoy masa. Sa balay igsoon ko naagyod ang welder. Di ba? Kay na magi mga kabilyad ang weldingon. Sa balay naagayod ang gitawag igsoon kog electrician. Okay, taon magi kuryente. Sa balay igsoon naagyod ang sitawag aning tigtaw og tubig mga kaigsoon, plumber man siguro na. Nalimot ko ha, pasensya na. Correct lang kung di mo ha. Sa kadang tig-install sa tubig. Hindi ba? So kana kompleto na. O napagi ikaw dom. Tig-pintal. Talagsa kay igsoon ko nga panday nga kamao siya ani tanan. Talagsa kay nang mahitabo. Nga kamao siya halos kamao tan pero naagyod. Nakoy kaila nga kamao tanan. Sa wiring, kuryente, mason, maayo pud sa kining pagpamanday, kahoy, may gimukulit-kulit, may pong mamintal, maayo pod sa kining sa install sa tubig, maayo pod sa kuryente. So igsoon ko, di ba, kung natong tanawon, kung naa kini silang unom, kanilang unom, igsoon, basic lang ni, kaning unom, kung naa ni sila, ang balay igsoon ko, daling mahuman, unya, dili na ta magproblema kay ngano man kumpleto na ang tanan nga mga gikinahanglan. Di ba? Unsao man ang balay, nindot pagkatrabaho kay naay mason, naay panday, pero wala po'y kuryente. Nindot ang balay kay naay kuryente, naay mason, pero wala po'y tubig. No, ang balay na napurma na naay tubig, na naay kuryente, purma. Dili man kayo gyud nindot kay ngano wala man po'y pintal, wala may pintor. Kay kanang pagpamintal dili be po na iano igsoon kita kani atong pinintalan. Di ni kapasar man kay igsunan ko sa mga gitawag natog mga eksperto sa pagpamintal. Dili ni mapupasar kay kinito bisag unsa ra maning istorya ha. May buntag ni Nanay Larisa Arisa mo ba ni nay ha? Correct lang ko, Larisa Arisa. Kadaghan namang za. Okay. Imuntag kanimo nanay, ang Dios magapanalangin kanimo. So muna mga kaigsunan kining apostle, prophet, evangelist o kining pastor o teacher. So kini sila igsoon ko dako kay ni gamit kahimuan alang sa pagsakmit sa mga katawhan. Tungod kay ang tao adunay nagkadaiya nga mga kinaiya, batasan, attitude, altitude og nagkadaiya ang ilahang mga needs og nagkadaiya ang ilang mga desires in life. Muna nga ang Dios nag-andam og mga tao, mga gasa which is muhaom unsaon kini pagsakmit according sa Jude mga kaigsunan ko. Sakmit. There are many ways how to catch. Pagsakmit, pagpasol, pagkuha kining mga tawhana. Adunay magwali diya sa kadalanan, adunay mo ana house to house preaching, house to house evangelism, online, via Zoom, ug uban pa igsoon ko. Di ba kabantay mo sa atong pagwali kita nga mga pastors? Naay gawali ta sa dali lang diha sa dalan or diha sa krusada. Nadala siya sige na iban wala agyan.
Nayuban miduol sa Ginoo gidya sa balay atong gi-Bible studyhan, miduol si nayuban wala gyud. Ha? Nayuban diri sa Facebook nadala ning agad sa Ginoo, nayuban wala gyud. Igsoon dapat makasabuta. Dapat makasabuta niini nga pahina sa kinabuhi. Nay mga giandam ang Dios alang kanila. Ha? Nay giandam kabantay ka nganong isigi nimo giwalian wa gimadala. Pero pag adto sa laing pastor dalaman. Manang ako igsoon mao gini akong prinsipyo. Bisag akong pamilya, bisag kinsay mo tudlog muwali niya basta sa Biblia lang tama lang. Dili ko magdumili kay kabalo ko sa akong limitasyon nga naay mga panahon nga bisa ng akong pamilya suod nga higala. Inigsulti giniguwali nako, di gyud madala. Pero sa ubang tao, sa ubang pastor nadala, akong suportahan igsoon ko as long as nangalagad siya sa Ginoo. Dili ko ng pulong nga silusan. Dapat ako ning teritoryo napayuban igsoon ko nga masuko o magtukod og simbahan anang teritoryo ha kay iya kuno na. Ha? Di na mao igsoon ha, walay jurisdiction mga kaigsunan nga nakatala ang balaod nga di ka pwedeng magtukod simbahan bisag magtapad pita bisag sing pulo patak ka simbahan nga magtapad anang usa ka sitio wala nay problema. Ha? Wala nay problema mga kaigsunan ko. Nga naman o makapalit ko 100 square meter ikaw makapalit pod unyag tukuran ko nagsimbahan. Naday bawal. Naday butanay igsuon ko? Wala. Mo na nga tao na'y bahala og asa siya mosulod. May pay igsoon, may pay mga tindahan og chinilas, tindahan glitson, tindahan chikinjoy, tindahan og mga pasaw, di ba gatapad-tapad no? Ana sangge, tanawan ninyo. Kanang tindahan prutas, di ba gatapad no? Pariha ra gyud tanan. May pa silang di Kristohanon kay nagkasabot pa. Pero kini mga pastor usahay, di pa magkasabot. Nga inigsimba sa pikas, mubalhin sa pikas, imong giilog na kung membro. Mangingilog, pasangilan pa ka ng ilog. Oy, sa mga reason, may magway buot ng ning sulod sa simbahan, kay matawag ng ilog, may man nagiaswat, nga gikan dia sa imuha nga simbahan, gidala sa lang simbahan, giaswat. Naananay buot, that is why, igsoon, di ta magbuot sa tao, og asa siya padulong. This is my principle. Even sa akong family, dili ko mag-ut og asa sila moadto nga pastor. Pero mutambag lang ko, pilian ninyo ng pastor nga nagkinabuhi sumala sa Biblia. Mao na akong prinsipyo. Basi kini ako mga kauban, mga kongregasyon, ako mga kaubang pastor, og mato ni simbahan, di ko magproblema. Lakaw, plitihan patamo. Basta na lang ko'y pambagon. Ayaw, gyud mo, og salom, og sala. Pero kamo na'y bahala. Mo desisyon inyo man ang kinabuhi. Kita nga pastor, aduna tay limitasyon, og asa rata pwede nila. Mo na mga kaigsunan ko, ako panggihan, ako ban nga gikan din sa una, sa Shine, tuwa na sa laing simbahan, wadyo ko magproblema. Sige do, why problema? I will support you. Tagapan akong panggasolina. Ako panggiyahan na sige, dito mo para ma-explore pa mo. Og naapoy, muari dire, muna nakasiaw karo mo, binisiaw karo mga kaigsunan. Imbis evangelisi mga tungtuyo sa katawan ng nahitabo, nagburuhanay na naglain ang buot kay ang term nga gigamit, gidani, gikumbenser, giilog, igsoon ha. Amping-amping ta sa paggamit sa term kay basig mao nay mahimong legal ground unya kinaabay mga taong siaw malegal ground tana mga kaigsunan paggamit sa term labi na ng term nga gigamit nga ilog timan pag-ayo the word ilog igsoon ko there's a force nga imong gi-exert nga kanang tawha mo balhin nimo batong desisyon na niya give him or give her a free will to decide asa siyang dapita. Wala tay ni bisan gamay, take note of that. Kita nga pastor, wala tay ni bisan gamay nga pagbulutan ug asa sila magpailalom. Bisan gamay. Ang ato lang, I will pray for you, I will guide you, I will advise you. Mora nay ako ang gihimo igsoon. Kaya nga naman, sa pagtudlo sa kaluwasan o guban pa, ato ginang itudlo nila. Pero sa panahon na mo desisyon sila o asa sila padulong, ilan na ng pagbulutan.
Bisan pag muadto na sila sa impyerno, di ta kabuot. Ang ato lang, Brad, ayaw gid pagpakasala, ayaw gidong, ayaw giday, amping Pero mo sa pastor, nga na magbuot makaganahan kung madtog impyerno. Oh, di ba? Nagi mga inana makisunan. Oh, nagigitulto ay yudluan na sa una pastor. O ganahan na gid may madtog impyerno. Kinsa may magbuot diha. Di ba? Oh, inana igsoon so mo na nga bitaw sa ganahan gitunod ka bisig gusto sa tatulo. Mangugat na lang tag tinudlo unya. Dili magserbe igsoon. Dili magserbe. Manang kamo igsoon you have the freedom to choose asa mo nga simbahan. Basta ako lang tudlo giyan ninyo. Ayaw lang nang nagpalayo sa Dios. Ayaw lang nang kulto. Ayaw lang nang nagtudlo sumala lang sa kalibutan. Dapat sumala gyud sa Biblia. You have the free. Ha? Libre kay igsoon ko. Even gani ako, akong asawa kaniadto mga kaigsoon ha, kabalong sultian ta mos tinod. Wala na ako nagikuan nga tuwa sa laing pastor, ako pastor. Oh, dito ko kanlaon akong asawa dres gyolngan nga simba. Dito ko kanlaon laing nga church, lain pod nga church iya nga gi simbahan. Akong ginikanan lahi pod nga simbahan. Pag uli na mo wala may problema igsoon. Kay kabalo ko nga iya sa Dios ning tanan. Tinod na igsoon akong asawa kaniadto. Katong wala pa ko'y simbahan res gyulngan. Ato apo na dito sa laing simbahan. Nya di man ako dadog kan laon kay muula piting inita, abot po dito muulan. Unya nay batang gamay, si simba dire. Simba siya diha. Unya ako tapos kan lain na nga ngalan sa simbahan. Ako pong ginikanan lahi pong simbahan. Ang importante ang gisimba Dios. Lain-lain lang og pastor. Pero karon Hinoon nagkayusa nami. Pero mas nindot gyud, nindot gyud ang pamilya magkahiusa in one church building. Pero ayaw ibutang sa doktrina nga magkabulag mo di na mao. Dili soon. I do not put in a doctrine nga diin magmurabag na abay gitawag igsoon ko og gamito na to ang biblical nga aspect para paggamit sa to ang kagustuhan. No, don't do that igsoon ko. Nga gamito na to ang term sa Bible or usahay ma-misinterpret pa nato nga gamito nato para sa labit ang kagustuhan nato nga kinaugalingon. Napay mo ingon igsoon nga ang mapahawa mo di na ta yampo. Oy. Di ba? Kadungog yung kuana. Og mapahawa mo di na ta mo yampo. Di ba? Kabantay ka gingon sa Biblia mga kaigsunan ko. Kining og naaga na maghimo nimo sa ingon. Ipaampo gani panalangin. Muna mga kaigsoon dili gyud na mayo. So naay mananghid nimo na i-release. Sige, i-release yo. Ang Dios magapanalangin, mutubo mo suwa. Usahay igsoon mo ni kinaya. Nahitabo karon igsoon nga dili ganahan nga nay mo pahawa diha sa iya nga teritoryo. Di ganahan mo pahawa. Napay kusukong gamay. Unya malibog ko ba? Og naay mo hawa sa laing simbahan mo balhin mo anha niya, perti pa kadakuas ngisi. Igsoon ba? Mo na ko itudlo. Og dako kani kay tag ngisi, dako kay tang welcome. Welcome ka Brad. Welcome po ta kayo nga mo release og nay ganang mo pahawa. Piti to kusuga, imagine ha mingon nga balhin mo reliyon. Imagine ha. Naabe na sila'y relihiyon pero nimbalhin diha nimo. Sila pod na relihiyon gikan nimo padulong pod didto. Munang ako igsoon ko o gikan dito welcome o gikan dinhi ha. You are welcome sa ka nga i-release na ko igsoon ko. Dili magsakit akong dughan. Kay ngano mao gini magpaabot ra ko sa ipadala sa Ginoo. Muna mga kaigsunan importante kay na sa evangelism kang 5 nga diin makasabota sa atong mga function. Apostol igsoon ko, it's a church builder. Dako ka na siya trabaho, sumala, dire, ako sa basaho niya. Kaya murag na post. May buntag na, Brother Flores Lowens. May buntag ka di mo. Og di apag lain. Okay, ako sa ning basaho na. Efeso 4:11, ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles. Gasa ha? Gihimong mga apostoles ang uban nga uban mga propeta. Church builder ang apostoles igsoon ko, dako gini siya kayo og trabaho diha sa katawhan. Propeta, pagpropisay.
Mo nang gitawag igsoon ko the book of prophecy kanang naa diha sa kanang Revelation. So pag propeta, so gasulti siya sa butang nga wala makita, wala may bali, o sa mga butang nga nahitabo na pero tinago, wala may bali niya. So natagnaan, naay pagka manalagna. Pero atong bantayan kay dunay mga mini or mga false prophet igsoon ko. Napoy kung naay false, napoy true. Ang uban mga tigsangyaw, this is evangelist mga kaigsunan, no? So tigsangyaw. So epektibo kay ni nga trabaho igsoon tigsangyaw sa maayong balita, sa gospel. Ang uban mga pastor. Ang pastor igsoon ko mo nang host. Mo na nga pastor, pastol, mo na mga kaigsunan kung kining ang trabaho niya ni siya mo'y tig-atiman. So ako na explain tinag sa mga kaigsunan ko. So tig-atiman siya igsoon, so kuan siya kining residence. Okay, timan na residence ni siya. Gitawag sa host, resident pastor. So naaragid siya ga standby diha sa church igsoon ko tungod kay pastol man siya. Ug unsay mga bunga sa pag-ibanghilyo, bunga sa pagwali da sa street pitch, street evangelism, house to house evangelism, mga tao diha sa krusada nga nakabig diha sa pagtulon-an sa Ginoo. So ang evangelist mo pahawa na siya, mo balhin na siya lain nga lugar, dayong si pastor maunay mo take over. Siya na mag-atiman ni ana. Okay? So siya na tig-atiman na iyan nang atimanon. So munang sa pastor igsoon ko munang gatudlo ta og giya sa pastoring. Kay dako-dako og trabaho ning pastoring igsoon, not only mo wali, not only mo tudlo, not only nga muatiman nila igsoon, daghan pa nga i-manage tungod kay magbalantay ka kay na mo nagingon nga kuhaan pagkuto. Hinod na igsoon. Pero ang evangelist magud mga pinangga kay ang yan trabaho pag humani ag sangyaw, pag kining pagsulti niya sa kaluwasan, pagpadawat, pagtudlo sa ebanghelyo nga si Kristo mangluluwas na mga tao nakabato nagkaluwasan, dili sa magpabilin diha. Mulakaw na pod siya kay walking man siya, no? Moving maning evangelist igsoon. So ang pastor na ni ana moy mo trabaho. Okay? Ang pastor na ana moy mo trabaho. Siya nay mo atiman ana kay resident man siya igsoon, no? Resident pastor man siya, so naaman siya sa pirmi sa church. Okay? Og magtutudlo. So igsoon ko, ang pastor man God is naa niya ang church management, naa niya ang divine management. So ang teacher naka-focus ako kining teacher dako kay ni og trabaho igsoon ko kay kinahanglan siya nga mas lalom kay kabantay og maestro. Kinahanglan siya nga mas lalom siya kaalam o kay balo diha sa Biblia. Kay nga naman teacher man siya, dili man siya mag-preach. Ang pastor can be kanabitang mo teach siya, mo tudlo siya, muwali siya. But the teacher, the word pala nga daan nga teach, tudlo ra gina. So ang teacher is naka-focus siya sa pagtudlo. Kay lahi man ang wali, lahi ang tudlo. Pero si Jesus, kaya niya iak ang tanan, apostle, prophet, evangelist, o teacher, pastor. Kaya niya ang tanan. Kaya niya ang tanan lihokon. Dati sa igsoon ko, mo na ibalik ta. Arita sa apostle. Ang apostolis igsoon ko, kung imong makita, dako kay siyang trabaho. Halos tanan pod nga trabaho sa upat kaya niya. O kay gitawag man siya church builder mga kaigsunan ko, siya ang magmulda even sa pastor, even sa evangelist, even sa propeta. So naa ang trabaho niya igsoon nga dako, bugat, lisod. So dako-dako gid siya trabaho nga kanabitang pag-ayo, pagmulda, pag-ayo sa mga katawhan, pag-atiman sa healing, sa kanang pagpagawa sa mga demonyo, og nagkadaiya pa nga trabaho igsoon ko sama just like ni Apostle Paul o uban pa nga mga apostolis sa Biblia atong makita sa Acts. Grabe paglakaw nila, grabe mga sakripisyo ni Paul igsoon, but he stand firm tungod ligon ang iyang pagtuo sa Ginoo, no? Ligon, i-compare na to sa uwan nga mga tao sa Biblia, lahi ra gyud ang ilang nabuhat.
Munang nindot kayo igsoon kung naay apostoles sa usa ka grupo. Kanatong tanan. Nga diin magapakita sa nagkadaiya nga gasa tanawa. Ang mga gasa niya mao ang uban gihimong mga apostoles. So adunay gasang sa ka-apostoles. So lahi ni siyang function. We have to respect the function of the apostles. Huh? So maga-build kini siya, maga-umol kini siya mga kaigsunan ko diha sa katawhan sa pinasahi nga mga pamaagi, signs, wonders and miracles. Ha? Dako-dako gini siya og trabaho. Unya, kining propeta mga kaigsunan, simple lang. Maga-prophesy siya. Nindot og naay propeta, example. Kaya nakabalo man ni siya sa umaabot. Moa na ang propeta ayaw sa mug-adto niya ng dapita, dili pa insaktong panahon. So kinahanglan nga moingon ta nga sige, mopatuo ta sa propeta. Minaw ta sa propeta kay siya man bisag apostolista, di man ta propeta, bisag pastor ta nya kay salig man ta sa propeta. At magtutudlo ta, ebanghelista ta. So we have to trust sa gigamit sa Dios, sa gigasahan sa Dios sa pagka-propeta. Bisag pastor ta niya wala man tay kagahuman ang pagpropesay igsoon ko. So naa diha nga tahod ta sa propeta. So nindot og natay propeta igsoon ko kay siya mo'y mingon, ayaw sa mo galang-alang, ayaw sa mo kay adunay delikado, ayaw sa niya kay mingon nga anmin Dios adunay mensahe kanako nga ipahibalon kita nga ebanghelista, pastor, teacher, apostolis nga ayaw lang una kamo galang-alang. O diya mag-amping ta, magbantay ta. So naduna tay ahead of time, aduna tay preparation nga naman naatay propeta nga kauban. Magasulti siya sa butang nga wala gid nato masayre. Magasulti siya sa maabot nga butang nga wala pa nahitabo. Kung nahitabo naman, o niya magasulti siya magapadayag sa even gitago kini. Iya kining mahibalaan kay naa siya gasa sa pagkapropeta, sa pag-ila, sa paghibalo sa mga butang nga wala pa. So ang ebanghelista igsoon ko nagalakaw kini siya. Nagalakaw moving. Nagakabantay mo na yung mga evangelist nas kadalanan, nagimog mga krusada, nagwaloy mahitungod sa kaluwasan, nga si Kristo ang manuluwas, si Kristo ang manunubos. So siya ang magahatag igsoon ko sa kompleto nga detalye. Aron ang tao mutuo mudawat ni Kristo. So muna mga kaigsunan, magiya kita sa katawan unsaon. Munay naigingon nga murag naa man kay pagka-ebanghelistahon, naa po kay pagka-pastoron, naa po kay pagka-teacheron, naa po kay pagka-apostolison. Nangina na mga kaigsunan na. So naay atong makita nga murag naa na, pero nagyo kay gitawag og major concern, no? Nagi kay major concern. Kung imong makita diha na sa effectiveness. So igsoon makayo ka pastor, asa dagoy ko ani? Naba ko pag-apostoles, naaba ko sa pagka-propeta, pastor, magtutudlo, na depende ra na sa mahitabo sa imong kinabuhi. Depende ra na igsoon og unsay mga butang nga diin kana bitang muragya bisag lisod pero muragyano ra man kay nimong himuon. Yano ra man gyud kaayo. Sa ato pa mga kaigsunan, diha ka epektibo. Di ba kabantay mo? Kining radio mga kaigsunan na. Kung kamoy pa istoryahon, ambot o unsaon dagoy ni nganong mutingog. Kung kamo ang pa istoryahon, saom dagoy ni nganong mutingog man eh. Napaingon kani adto nga di man na pwede og anas bukid. Di man na pwede og anas bukid ng radio. Kaya na ra manas dulog dagat kuno. Amo na istorya pero kay wa man dili man nila gasa, wala gid sila na, wa gid kabalo bisan kamo nga naminaw karon naglantaw. Unsaon na kuy siya nganong mutingog nganong idig istorya ang pastor kay maabot man diri nga pertera man ang layo Di ba? Nya musulod man ining radio set. Mo na mga kaysa mo na sa imong una-una himala. Kaya po magtawagan ay ano man ang layo ra kay Torres Manila to sa Amerika, magdungog raman. Himala. Tugod na sa teknolohiya igsoon ko og naay mga taong giasahan ana, naay mga tawo nga may abilidad ana,
Kabantay mo three wise men nga gigasahan sila or naa sila katakos sa pag-ila sa bulan katong may hala dito ni Hesus kitong putong gianak si Hesus. Oh, mo na igsuon. Ilaha pud to. Muna nga kung mag-isgot tag radio, murag yung di gini mo ma-imagine nga nung iunan ng tingog. Pero sa kuwa igsuon, tungod kay gasa man ni nako, gihatag man ni sa Ginoo, sa nila pa to sa istorya pa, bisag tulog-tulogan ra. Ha? Sayon ra kay ni, yano ra kay ni nako mga kaigsunan. O dili ko ni proud tungod sa kong kagalingon, tungod ni sa kaalam nga gihatag sa Dios. Yano ra kay ni mga kaigsunan sa ni mo tingog, unsa ang pagpatingog, unsay mga hinungdan, no? Yano ra kayo ni. Pero sa uban, dili gyud yano. Mao na kung naa nimo nang gasaig suon ko, yano ra kay na nimong even lisod. Yes, tinod ang radio lisod pero sayon. Unsa man lisod? Kana bang dili sayon ang pag-process, paghunahuna, pagtrabaho, pero unsa ang pagpatingog sayon ra kay na. Kanang pagpangita sa kwarta, kanang pagtrabaho, sayon ra nga trabahon nga kabao na di ba kana may taong bugat pero kabalo kag asa ibutang. Oh. Di kay bugat nga pa kabalo saon. No, kada bang bisag lisod pero kabalo na ta og asa ta padulong, unsay next, first step, second step, nahibal-an ang igsoon. Unsay mga lakang. So muna mga kaigsunan, kung ikaw sa ka pastor, bisag unsa ka lisod ng kinabuhi tungod kay gitawag ka pagka pastor, kapoy ron, pero ni kaugma ganado na po kang mobalik. Pero wala nimo nang trabaho ay igsoon ko, kung gikapoy ka karon ini kaugma kapoy ra gyapon. Mo nang bisag unsa ka sayon sa trabaho pag dili gina para nimo, kapoy gina. Pero bisag unsa ka lisod sa trabaho pag para gina nimo, padayon gyapon ka. Ha? Mo na igsoon. Okay? So, kung naagi nimo ng pagka-apostoles, dili na istoryahon, dili na i-install, kusa nang amo dating sa imong kinabuhi igsoon ko. Kung naani mo ng pagka-propeta, pagsulti ni mo ng butanga, wa ka matuo, nga tinuod man di ay. Ha? Tinuod lagi. Nila pa to, mananagan gyud ka. Mananagan. Oh, mananagan lagi ka. Wa ka bantay, nagigasahan di ka sa Ginoo anang pagka-propeta. Na naman nakita sa Dios karapat dapat ka. Oh, di ba? Nasabtan yung igsoon. Ala pag yun. Arita sa evangelista. Nga no gyud nga inigwali nako. Na magi mo tuo? Nagi mo dawat? Ya wala ba ko? Ano bang kuan ra ba? Murayano ra pagkasulti. Naitaw nga moingon, Brad. Gigugma ka sa Ginoo. Kanang pulunga nga nadunggan sa tao, ikaw nagsulti tungod kay naa nimo nang gasason. Wala siya makatulog. Wala siya mahamutang. Katong gisulti sa tao nga gigugma kuno ko sa Ginoo. Di man ko makalimot murag hasol sa kundughan. Sunod nga kita nila, Brad, tugiingnan ko nimo ba nga gigugma ko sa Ginoo. Wa man ko makalimot, wa ko makatulog. Unsa man ka, Brad? Ibanghilista ko. Gusto ba kang mutuo? Gusto ba kang mudawat ni Kristo? Gusto ba kang maputo? Pagsulti na igsoon, wala ka rason ang tao? Ha? Wala ka rason? Murabag na nosebleed? Di ba? Okay, naa rin yung gasaha igsuon. Muna magpili-pili tag kisay na igasa inimbutanga kay bisag magunsa patag panghugot, bisag magunsa patag pangisok, magunsa patag igsoon ko. Pag wala nimo nang gasaha, bisag magunsa pagkakampo nang usa ka tawo, wala nimo nang gasaha kay basahan ang Biblia, di gina magsilbi. Pero nay umingon, sa pangalan ni Jesus, ikaw mamaayo. Simple lang. Nayo. Sa pangalan ni Jesus, barug. Simple lang. Tungod kinaan mo ng gasa mo nang igsoon ako'y tambag, ayaw pamugos in town sa usa ka gasa nga wala nimo. Kay ngano mangugat na lang ka, mahurot na lang imong kwarta na ginasto, wa gyud resulta. Mao na nga sa pastoring igsoon ko, dili ni paganagana, dili ni pa kuyog-kuyog. Kung gitawag ka sa Ginoo, kay pastor ka, padad-an kag tao nga imong atimanon. Dili man karon pa, pero mao gina sa umabot nga panahon. Diha gi kay pahimutang.
Munang dapat dawat ta og asa ra tagi pahimutang si Ginoo. Sige na tong testing ini mga butanga way agi. Ay bal sa lain nga agi. Basig dito ka epektibo. Sige kag pananom og mais. Sige rang giulod, sige rang kamatay. Bibalhin ko ng kamote kay basig to ang epekto ng yutaa. Oh, kini ding yutaa. Haom dinis kamote. Ari ka na. Sige kag himo ani mga butanga igsoon ko wa gi resulta. Ako sugot ra ko igsoon ko bisig tigsimbar ako, nya na ko'y gasa sa Ginoo nga basig tigtabang ra ko sa pastor, sugot ko ay basta nag-alagad ra ko sa Ginoo. Di na kinahanglang mahimo kung general manager, mahimong station manager, maunsa mahimong unsala para daigsoon, di na kinahanglan. Ang importante, ang gikinahanglan ako suod ra mi sa Ginoo. Wala na ko mangandoy posisyon, ang ako lang gipangandoy igsoon ko, may maayo kong relasyon sa Dios adlaw gabi. Mana kay yaman ning gihatag na ko igsoon isip magsasangyaw. Nya ako man nag-obserbaran, Lord, efektibo ba ka ako sa pagsangyaw? Inod ba ha? Kining sa radio igsoon sangyaw gini evangelist gini. Efektibo ba ka ako aning trabaho atong testingan. Ang pagsangyaw na to igsoon, atong gi-obserbar ba pag ko. Kay magsige na lang kog sangyaw way na bag-o way na usab ay undangon tani oy. Balhin taglain. Dili ko ingon nga mobalhin kog yawa, di po ko mingumunda pagalagad, mobalhin kog laing trabaho. Basig na ako dito epektibo ining pagpasan ra kahoy para sa tukod simbahan. Di dito ko. Oh, usay mamili man tag kanang nindot-nindot. Namen mili man gyud nga tustubangan. Oh, ako igsoon, okay niya. Nadugay na naman lang gyud ko igsoon ay gitar diri, ay keyboard diri hangtod karon. Di gyud ko katigo mo gitar. Pero nay uban, walay keyboard, walay gitar, igo ra manghula mag-practice pero ako na lang nabalaan. Uskabulan paganing gunit-gunit og instrument, suito naman kaayo, pero ako pila na katuig igsoon ko. Wa gyud. Nagsugod ako practice og gitar. Nahubag na lang ning ako ang kamot. Gikubala na lang igsoon. Di gapon mapurma. Makapurma kog C, D, E, og F igsoon na di na kita na magpulos. Kana ganing gikan sa D igsoon nya mo si na di kita na magpulos. Pero kining uban mga kaigsoon to nga mga naay gasa na age piyong-piyongan ra. Adto pa sila sa power chords perte manginginging murag mo kanta gining gitar. Tan-aw na ko nila pagkasayuna ra man nila. Tungod kay gihatag sa Dios. Tungod kay gasa. Di ba? Munang ampingin ang gasa niyong dili na mawala. Muna kini akong gasa igsoon ko nga gihatag sa Dios pagtukod og radio sa sabi niya welding sabi ni wiring ug uban pa sa computer ampingan ko ni pero akong siguroon nga dili ni magamit sa kalibutanon nga pamaagi. Muna igsoon mo sa imo usahay daghang gitarist. Daghang gitarist og mga singers. Mike is kanta. Unya pagkaman og kanta sa simbahan, ipagamit po dito sa kalibutan. Igsoon, nakoy tambag, hunungan na. Hunungan ng imong estilo nga magpagamit ka simbahan, kanta ka sa simbahan, paghuman kanta pos kalibutan, igitar ka sa simbahan, gitar pos kalibutan, undangan na og hinulsuloy ng trabaho Kay di mo na hunungon, magmahay gyud ka. Muna igsoon, nga naitulutag sa nga gihatag ang Dios mabasa man na pero na to okbon og nay makabutang dia salamat naigasa sa paghapuhap paghatag pagwali katakos uban pa so yun napita sa imong pagkapastor host pastol magbantay sa mga karnero magatipan sa mga karnero di gid ka dinay nga nay karnero mo gawas di pud ka dinay nay karnero mo sulod. Mao ginaigsoon. Mao nga atong tan-awon nga kini nga sitwasyon na sa kinabuhi isip pastor, isip propeta, isip ebanghelista, apostoles nga mag-function sumala sa gasa sa Dios. Napay magtutudlo. Kay magtutudlo igsoon kung dapat mo tudlo ni sumala sa Biblia. Dapat hinuon gyud kay siya adlaw o gabi Kaya unsa man klase ang doktrina ba dapat dili man may doctrine dapat Bible doctrine ang impose mga kaigsunan dili nang doktrina igsuon ko sa doktrina sa tao
doktrina sa panang doktrinahan niya atong tun-an, wa makukabasaan is Biblia. Lisod kay na mag-impose ta kay mga kaigsunan ko og man-made doctrine. Nya ato pang gamiton ang term usahay nga termino sa Biblia nga atong i-address nato. Don't use that. Don't do that. Ay ginaghimo ay igsuon nga magamit ang mga terms niya mura pug kita mo'y Dios. Ha? Ayaw gamita ang termino or ang law sa Bible para pagdipinsa nimo. Kay adunay tulutag sa ka mga addresses igsoon ko para kang asa, para kang kinsa na. Ha? So importante kayo ang tama nga interpretasyon igsoon ko. Ha? Tama nga pag tanaw asa ni gi-address para kang kinsa gyud ni, dapat atong na ma-distinguish kung say tama igsoon. Kaya say mag-apply ta sa wala nimo gi sugo. Muna sa tanang gasunog og naminaw igsoon ko adunay tulutag sa ka mga gasa nga gihatag sa Dios. So we have to respect the apostles, the prophet, the evangelist, the pastor, and the church. Kining lima adunay different task nga gihatag sa Dios. Now kung mutingog ang teacher kitang upat lingkod paminaw. Kung mutingog ang evangelist kitang upat lingkod paminaw. Kung mutingog ang pastor, minaw ta. Respekta kay iyahan ning teritoryo, iyahan nga dihog, iyahan nga trabaho. Kung mutingog ang propeta, saludar ta. Tinuod ha mga original itanan. Oh, saludar minimo propeta. Oh, bisag pastor mi, apostoles mi, bisag matutudlo mi, may gasa mi, pero timan ini. Imo ni. Oh, karon. Mutingog ang apostoles, hilom ta. Respetuan ay sa nagkadaya nga gasa. Balik ko sa balay. Igsoon, kitang kining electrician, unya raman na siyang nanay mapurma balay. Ha? Unya naman siya mamalpag diyan ang haligi ng bungbong kay magtaod na sa connection. So pag mulihok na gani ang electrician, kita nga mason panday apondo sa takay mo lihok na pod. Iyan na po ng traho. Ha? Pondo ta. Hilom ta kay di man ta kamawan ng connection sa kuryente, pondo ta. Respeto ta kung sa mga pamagi unsay sugoon ta bisag panday ta. Palihog ko gunit aring wire bi kay akong itaod kay lisod man. Atahod ta. Di kay imo ko sugo-sugoon nga. Kuan ra ba ko? Panday ra ba ko? Ay mamalihog ra gud ta. Wala ba? Bisag unsa kadako pa ng unsa pagkagamay na nagsugo na malihog ra man gud na. Ngay gunit ko ari. Mao karon human nag-install ang wiring son. Ari na po ta sa tigtaod sa tubig. Install na po sa mga tubo, mga pipe igsoon. Namalihog na po siya. Palihog ko ari gunit biki. Musilit man. Di ba? So, walay away nga mahitabo mga kaigsunan, nagrespetuan ay, nagbantayan ay sa unsa iyang trabaho asa siya gipaymutang sa Ginoo. Nya dili na to pugson nga kinibang kanabitang small knowledge is dangerous. Take note of that. Sa nitabo igsoon, kining ikaw mason, katigo ka mo wiring, akasayon, o niya ang iyaha nga nahitabo igsoon ko timan ini, partial information, katunga lang ang iyahang nasayran, katunga lang iyang nabalaan, dili complete, mo nang little knowledge is dangerous. Manasyag masa. Ya, wiring nga naman. Kuray wala na ma'am, kay karang sweldo nimo sa electrician, ari na lang ako ma'am. Sige, wiring. Karon. Kay nasipyat man igsoon, di man maong koneksyon. Ang kining switch nahimo mang outlet. Ang suga nahimo mang switch, ang line para sa suga nahimong switch. Sunog. Nagkabalo-baliktad igsoon kay ngano dili kumpleto ang kahibalo. Muna igsoon kung diha may gasa ka pagkapastor, imo ng trabaho ang pag-atiman sa mga katawhan. May gasa ka sa pagtudlo, imo ginang trabahoon. May gasa ka sa pagkapropeta, i-develop gina trabaho gina. May gasa ka pagka apostoles na hala gamita gyud na pag-ayo igsoon. And then
kitang lima, we have to be open for correction. Kay sometimes ang teacher mo correct sa apostle. Sometimes ang apostle mo correct sa kining sa evangelist. Now, importante ang open, dili kay open and close parenthesis. Open ang matag usa, even you are the apostle, you are the prophet, evangelist, pastor, and teacher. We have to be open for the correction. Sometimes may failure ta, even head na ta, even pangulo na ta, even taas na kay tagnabot, di pa ika-deny, may panahon patang magkulang. Ha? May panahon patang magkulang. Even ako magpakorek ko, bisan ka mo, you can correct me privately. Igsoon. Manang kita nga pastor, we have to be open for the correction. Nga naman, diha ta mo lambo, diha ta mo tubo. Dili sa tanang panahon igsoon ko, nakita nato ang tanan. No? At nan see to it for your correction, see to it nga has a complete evidence. Ha? Kompleto ang ebidensya nga imong ikapakita, which is asa na wrong. Ayaw pag-ingon, pastor, you are wrong. Nya asa man kun napita na wrong, sis? You are wrong. Amadahan. Kung nakakita ka og sipiat, siguradua ang kumpletong ebidensya. Kumpletong ebidensya, ayaw la pag-accuse dito, pastor, sipiat yun ka. Nya si pastor, pasaylo ako diya, wa ka, ipakita ang wrong, ipakita ang mistake. Naka-ebidensya aning napita, pastor, na sipiat ka. Next, pamalandong Be? Aning napita, pastor. Aning napita, Brad. Okay. Ngayon sa pamalandong ay di sugriak. Bitaw tuod sa. Pasaylo ako, Brad. Nagkulang dyan ko. Ha? Diba? Di po, kita po makaasta igsoon. Mura po tag, pag nakita ginato nga, kinabitang nasipiat, tinuod gad, amended gad nga nagkulang. Natanawa ra. Taan pa ko? Ay, pag hinambog igsoon ko, abi kay nakakorek kag labaw nimo. Nakatudlo kag labaw nimo, perti po kang paka astiga hinoon. Kalma lang. Tanawa si ko, akong itudluan. Leader unta pero minus. Di ba yung nana, no? Leader unta, dapat ako tayo na leader. Pakambugiro arapod. Igsoon ko, and every time you correct, be humble. Kaya ang pag-correct mo na ang pagtabang, mo na ang pagtambag, mo na ang paggiha. In order nga ang grupo mo swag mo tubo. Ang bulaton si kinumutubo. That is why igsoon, diha sa apostle, hangtod sa teacher, dapat open for correction. Able alang sa pag-correct. Mutudlo nimo usay ang apostle, mutudlo nimo ang kining prophet, mutudlo nimo ang teacher. Even igsoon, we are the pastor. Naibata nga gamiton, pastor, you made a mistake. Pastor, you made a wrongdoing. So, bata lang, kisa makamata ka. Sometimes, ang janitor, or wala man tayong mga janitor, or kanang mga ubos lang, mga congregation lang, pastor, aning bahina ba? Let me explain, let me correct you. There are times, or there is time nga may nahitabo, so ato na gawin ng iikuan, dili, madahan, dili good pwede. I am the pastor. You have to follow me. Dili na pwede mga kaigsunan, ha? Even you are the pastor, you have to listen to the congregation on sa ilang mga suggestion. Remember this? They can suggest but they cannot decide because you only the pastor to the one who decide. But you have to ask confirmation or suggestion. Mga kaigsunan ko, mga pinangga, unsa may inyong ika-istorya, unsa may inyong ika-suggest ining bahina. No? Unsa may ito ngayon? Dili kay, I am the pastor, ako'y masunod, ako'y matuman, ako ang gipili sa Dios. Yes, gipili ka, teman Tanawa ni ha? Tungod sa atong pag-ako-ako, igsoon kay tungod kay we have the position, we are called by God,
choose by God ang nahitabo igsoon ato nang gipangako. Tanawa niha. Kabantay mo sa nahitabo ni Moises. Gitawag siya sa Dios nga magaatiman. Pero ang sa nahitabo, nahimo niyang kaabag ang iyang kinsa man be. Be sige kini kamong galantaw. Tanaw gid masabi dig Biblia. Kinsay nahimo nga nakatabang ni Moises kay ngano perting bulo sa si Moises kay sige intaw husay. Siging husay. Kinsay nagsuggest ni Moses nga anaa nga magpili ka og mga leader nga mayon ini para dili na ka magsigig husay. Bekin sa man. May buntag diha li. May buntag niya ni Kwan ni Sister Lot. Lot ba ni or Lot? Pero Lot gini. Thank you for watching from Saudi. Saudi ba to? Layuan na magod sige man kung gaimin naka-agree gyud og ni Sister Jinkan ni Jinilin siguro ni okay kinsa man to igsoon kinsa man to adi ginako ni tiwason ron okay kinsa man to kinsay pangalan sa blank nga nagsuggest niya nagsulti niya continue ang istorya pero dili na ko i-continue kinsa to siya okay anaar good Moises God naminaw si Moises sa suggestion og nahimo nga wala na siya magkalisod. Sometimes igsoon ko kining ako sudyod mo nang usahay na ay ecology di ba na ay sociology, biology, psychology naapoy sa simbahan rani ecology. Ako ng membro, ako ng sakop, ako ning simbahan. Oy, igsoon ko. Bisan usa ka kusing ini. This is the property of God. We are the manager. Gigamit lang ta si Ginoo to manage. Walay membro diha, walay matawag nga you are the member of this pastor. Ang tawag na to pangulo lamang igsoon. Mo na mga igsoon walay ecology dapat dili ta magamit anang ecology. Ako manggod ni, ako ng membro, ako ng simbahan, ako na. Oy, igsoon wa tay bisan usa ka kusing in kalibutana. Iya sa Dios ang tanan. That is why maminaw tag correction. Tudlo giya. Nya narabay poy kusog kay mo ingon nga kita mga pastor magpa-correct ra pud taw nya koreksyon na mangluod. O koreksyon na namang luod. Wala mga kaisang tanang gusto daminaw. Pila mo kalibo karon nga naminaw, kuhaan na undangan na ng ecology. Hinoon sa Dios logi na siya. Sa Dios ragyod na siya mga kaigsunan ro. Sige nga ako. Di magsirbi na si ako mga kaigsunan ko. Ako. Muna mga kaigsunan sa tanang gasunod raminaw naglantaw karon ako ning membro ayaw adto dito kay ako kang membro ako ka oy kanos amang ko nimo na panag-iya. That is why igsoon we have to be listened for any suggestion and situate nga ma-prove nimo nga wrong siya mistake siya so we will accept the fact kay ngano mao magina siya igsoon. So take note of this. Correction leads you into perfection. So, kanos ako mitubo igsoon ko sa pag-install og radio and then sa computer. Nakatudlo ko computer pero I need more teacher to teach me. Kay daghan pa kong butang nga wala makatuni about computer, about radio. Yes, na ako'y nakatunan. So maybe katunga lang or 1/3 or 1/4 or 1/8, 1/16 lang. Mo na makaigsunan ko og I will not claim dili ko na i-claim igsoon nga this is mine. But this is the property of God. Ako lang igsoon nag-manage lang ko ani. Nag-manage lang ko ining tanan. Dili ni ako. Wala ko gipanagya ni. Tanang kwartang maabot ako nang gastuan para sa bulaton si Ginoo. Mao kini mga kaigsoon igo lang ko motudlo dinhi sa kamatuoran. Kay sayang kaigsoon ko magsigi tagpatawag og pastor. Magsigi tagpatawag ingon ani naiuban nga digid mo sugot og dili tawgong pastor. Brad, maimuntag ay pastor day ko. Pastor ko. Di na kinahanglang mahibal-an kang pastor ka ang mahibalan nga anak kag Dios nga makita mismo even
dili nimo i-identify imong kaugalingon og kinsa ka, but makita ng imong lifestyle, the way you move, the way you act, the way you speak, makita na og kinsa ka. Ayaw nagkinahanglan introduce mo kaugalingon, let God introduce you. Oh? Mao kana mga kaigsunan. Mao na nga dapat mga kaigsunang naminaw karon. Ayaw gi-promote nimong kaugalingon, i-hide imong kaugalingon. Kay kung dili gani nimo ma-hide ang imong kaugalingon, na delikado ka kay si Jesus ma-hide. Dinhi ini nga radio, dinhi ini nga mong Facebook live, akong i-hide ang ako nga self. I am nothing without God. Wala ko'y mahimo kung wala ang Dios. Nganong nakahimo kung nakawali because of God? Nganong nakahimo ta? Ang anong nakahimo ta igsoon nga nakahimo ta pagpalapdag sa mga radio station is not about ni bisan kinsa, it's about God. Ang Dios lay makahimo ni sa kaalam mo kay balo igsoon. Actually wala ko dili, I'm not engineer. I'm not ECE engineer. Dili ko engineer, dili ko swito, dili ko electrician, dili ko gitawag og license nga welder, dili ko license o dili ko authorized nga kanabang mo install og kanang sa kuryente igsoon ko, dili po ko computer engineer, dili ko IT. Ngano nahitabo na nga ako ning nakabaluan? Because of God. Kay kun ang Dios na gani mohatag nimo knowledge, na pag wisdom, amo nang knowledge and wisdom, kaalam mo hibalo, walay imposible nga mabuhat nimo. Kay ang Biblia nag-state, nothing is impossible with God, with Him. Wala gyoy makulang. Wala gyoy walay imposible sa Dios mga kaigsunan. Kaya gani niyang giluwas ang imong sala. Kaya gani niyang gipasaylo ang imong sala. Kaya usab niya kanalang mga talent kana mga kahibalo guban pa. Yano ra kay na sa Dios. But we need to obey Him. We need to follow Him. We need to love Him. And to prove an evidence that we really love God, unsa yang giingon in John? If you love me, the word there is if you love me, keep my commandments or follow me. Sunda, buhata, do. Buhata ang iyang mga sugo. Nya kay daghan mang maingon igsoon, I love you Lord. I love you Lord. Pag ingon nga, okay Brad, kini kuyog tag Bible study. Ay pastor, busy ko na ko'y trabaho. I love you Lord. Kana kabalo mo, that's fake love. Piki nga gugma. Ano mingon? I love you Han, I love you Be, I love you so much. Sige, if you really love me, prove it. Pamatod lakaw sa mua unyang gabi kay pakigsabot ni mama ni papa kay magpakasalta ay kuan sa kining kuan. No, pakaraghan ang kuan. Tanawa ra igsoon. Muna mga lalaki, mga babae, prangkang pagkaistorya punto por punto. Walay tihik-tihik. Kana bang manguyab mo? Klaruhan ninyong kargada na mo diha? Klaruha gyud. Klaruha nga sigurado na nang pag-ingong larga-larga na. Kada manguyab mo dapat nagplano na mo magminyo kay og manguyab ra ka nga flesh ra. Ayaw na lang kay gano gadto di malas lang kasi mong kinabuhi. Ikaw pod babae, klaruhan na manguyab nimo, sigurado gyud nga imong minyuan. Nya na ikasarang gyud. At least na ilim na mamoy. At least na bugas, na kapatukod og balay. Tambag ni nga klaro igsuon. Nila pa to para dili magkabikos-bikos ni atong kinabi mo na daghang peteng lisuras kalibutan. Ako ning balikon. Wala pa ka humag eskwela, tapulan pa kaayo, bisyoso pa gyud, hinabako, hinginom, kusog pa gyud, sugarol pa gyud, laagan pa gyud, himarkada pa gyud. Unya proud po kay ning ubang babae nga makauyab og hinabako. Unay giingon, na sakay-sakay tog motor petininduta pa mapler pag pati kusugay igsoon ko, inutang na ito, pag abot sa panahon, problema. Muna mga babae, para dili mo makabikos-bikos, tambag ning klaro.
tarunga ang inyong pag-eskwela samtang may ginikanan pa mong mo pa-eskwela ninyo. Just focus to God, focus on your study. Maabot ng pa ng lalaki nga gi-prepare sa Dios na may kapod lalaki ayaw siging chicks diha. Focus sa imong pag-eskwela, focus sa Ginoo aron may hayag kang kaugmaon. Unya kung manguyab na gani ka dudong, sigurado nga anak kay mga binuhi nga mga manok, mga baboy, na nakay kahoy, na nakay balay. Ikaw pod inday, klaro-klaro hapon na, dili sa ingon nga materialistic ha. Mingon, materialistic kayo, kaya ang gugma rabagyo, di mila, oy, madahan igsoon ko. Ang tinuod nga gugma sa Dios, dili mo tulod ni mo kalisod. Kaya ang tinuod nga gugma sa Dios, muhatag ka nimog ayos nga future. Pero ang gugma sa kalibutan, unod nun, unod ray gipangandoy, unod ray gitingwa. Pag human nga makuha ka babae, mabuntis na ka. Tapos ang tanan. Ha? Padala tas unod. Muna mga igsunan, klaruhon gyud nato ni mga kaigsunan kay luoy kining mga babae, luoy kining mga lalaki, luoy ang ginikanan nag-expect nga makahuman kag eskwela, makatrabaho ka, makatabang kanila unsay nahitabo nahimo noonong. Kabalo ka? Naato dito sa first. Ang imong ginikanan mahimong apo. Apostoles. Ha? Mahimong apuhan. Nana siya'y apostoles. Nanagyo ko'y apostoles. Nga naman, aksidente nga nanay apostoles. Uy, nanalagi kay apostoles. Asa maron? To, gimong anak nakapabuntis. O di apostoles. Apo, from the word apo. Ha? Nanagi kay apo. Maahat gitawong ka apostoles ni mong gikuan. Ha? Makahat gyud nay apo. Muna mga kaigsunan pag-andama, mga lalaki babae, prangkang pagka-istorya oy. Kung gining klarohon, kidaghang kay damage ani. Usa taon kadong mo patong. Usa po kaday magpapatong. Klaro-klaro hapon in taon ninyo nga kasado na mo. Kay nagkalat aning fornication, napay adultery. Ha, usa mitabo. Ni suras kinabuhi mga kaigsunan. O de nagkuan ako. Anak naminaw giday ni karon. Di ra ko magsaba. Okay sa to kay nara magi private message man. Klaro-klaro ha gitaw niyo igsoon ha. Kay katong na damage na, katong na ingon anak na gyud, so wala ta mag-condemn. No, salamat sa Ginoo. Ang imong buhaton, katong nabuntis na, katong nakapabuntis na, ala, ang imong buhaton hinulsolida yung pagpakasal mo. Okay na. Ya pangalagad mo sa Ginoo. Pero katong wala pa in taon, katong dalaga pa, dalagingging pa diha. Hala, ayaw itaon ninyo nagkuha na igsoon. Ayaw taon ninyo na og ingon ana Ha? Tambag gini, klaro gyud ni. Luoy kayo. Muna nga samtang wa pa may tabulahan nga naay magtambag ninyo. Muna ang usa taon na pag ginitabo igsoon, mo gipamalay ana gipadala na ng babae. Dili pa nakasaldong. Yanaghan pang nahitabo mga kaigsunan nga gitawag ni tago-tago marriage. Oy, igsoon, para sa inyong kasayuran ha. Ang walay lisensya nga mo solemnize og marriage adunay kaso nga tubangon. Ha, kanang babae og lalaki kasal-kasalon dili ka lisensyado, nya lalo pag yod below 18 years old na. Sulay mo search igsoon ko sa balaod, dili gyud na mao. Daghan ra ba kayo nga mga pastor nga nagkasal igsoon ko dili lisensyado? Nya ang gikasal pag yod, dili pag yod. Wala pag yun nakakuha og kining marriage license. Kaya nga naman, dili man 18 years old, 17, 16. Pare, ato lang silang kumpiran pare, kay unsao man ni pare nga naghigugmay man ni si Dudog si Inday. Di na maong tambaga. Ang tambag, ang bata kung nabuntis na, hala padak ana o ipagawas na. Ang pingi at timan na ay sa mo pagdulog ay sa mo paghimog kinamagulangan o kinamanghuran. Unya na napadulog balik mga nanay ug tatay kung makasal na. Pabuta sa 18. Manay tambag nga klaro mga kaigsoon na aron dili mga damage, luoy kaayo. Luoy kay mga kabataan. Nya napoy mahitabo, maabtan na lang og pila ka bulan wa pa ma-register ang bata. Luoy kay kaon mga kaigsoon, kinsay makaluluoy. Kabalo kaon sa hinurna. Yawa nang ga-control igsoon sa tao nganong naingonana ang tanan. Muna mga kaigsunan, salamat kay Brother Ray Gordon Silio Fabio, sakto good sakto pastor kay og dili maminaw ang ginikanan ang mapiktahan sa problema, labi na makapabuntis nabuntis looy kayo ang mga ginikanan. So salamat kayo.
Salamat sa tuwing suon na naglantaw karon na sa Saudi og sa uban pa nato nga mga viewers ining oras ug takna sa kabuntagon. Mo na mga kaigsunan nga tambag giya tudlo na tong tanan nga mahimo kita nga abtik. Danay ni tubag mga kaigsunan o kisa tong naghimo o nga nagsuggest ni kisa gani ha ni Moises yaman tong yaman tong ugangan ugangan ba to niya no? Kining dapat masagi Biblia mga kaigsunan. Okay, so salamat kayo para maswito mo diya kay ba wag ka si Jethro mga kaigsunan. Okay, so si Jethro so sa siyang apiki man kakaayo niya disod man kay si Moises di na kaatiman sa uban nga mga buluhaton kay tuwa na nag-focus na sige panghusay. Dahil maayo ra gud pagpilig mga leaders sila dito pili dito kani magpilig mga kasaligan dito kay sila mo'y pahusaya. Mura may tawag lupon na kapitan. Mo na mga kaigsunan. Mao na nga maminaw ta kay naay mga good suggestion niya. Usahay ra ba kining gamiton sa Dios? Kining tan-aw na to nga pasulo suggest kanako sa may imong nahuman God. Mao ra ba ba siya? No. Ayaw i-lockdown igsoon ko base sa iyang sinuloban. Mo pa to sa common, do not judge the book by its cover. Do not judge the cover by its book. Gibali ra pod. So ayaw hukmi ang libro base sa iyang nga cover igsoon. Sabi saya og cover kining taklob. Mao man na. Kay bati kay cover pero wa ka masayod nga grabe de kanindot ang mensahe. Muna mga kaigsunan, ayaw i-judge ang usa ka tawo walay iniskwelahan, walay kato-kato, walay kahibalo pero wa ka kabalo gigamit sa Ginoo aron pagtambag sa mga taong malamon. Muna nga akong gitrain akong kagalingon maminaw kung mga tambag niining ato mga kaigsuunan. I have to respect them. I have to respect him or her. Tungod kay nagatuo ko ug gasalig ko sa Dios nga sa nagkadaiya nga mga pamaagi siya mo gamit og tao aron ka mutubo. Igsoon timan ini. Kung napuros professional ang tanang tao sa kalibutan, mo'y kadakong gutom. Ay kung igna, mga dagko kayog posisyon, mamuhig baboy, musalo man ang kayanangan, anang humay, magdaro, di gidagway. Ang mga farmers igsoon ko usa sa pinakadapat pasidunggan ang mga farmers. Tungod sa mga farmers wala tay gutom. Apil ko kay farmers man ko kay di man kog bukid niya mo mubugwal bay puko sa mo tanom bay puko usahay og humay. Mo anay bay puko mais. Farmer na siya. Para ko ng seaman mga kaigsunan. Gatuo mo ka ng seaman ka ng barko. Basta gatrabaho ganig dagat, seaman na. Para nang sakayan ron. So sakayan lang na siya. Pero sima na, aalangan man og farmer na igsuon ko nga naamas dagat. Basta gabugsay lang na, siman gyapon na ay mga sima na. Basta-basta nang mananagat. Basta nas dagat go trabaho, siman. Okay, yan ay tao. Una igsuon nga dili na tumayano ang trabaho just like nila ni Peter og ni John igsuon kani adto. Professional kay sila sa pagpanagat. Ilan ang profession, ilan ang trabaho. Swito kay eksperto kayo sila. Grabe na kaniadto ng pagpanagat. So karon mga professional usab nga mga fishermen igsoon ko nga nagapangliw karon di ta kakaog isda. Og na puro lang doktor na puro lawyer na puro pilot igsoon. Kana mga tao sa kalibutan haros mga maestra. Kinsa pa may managat, kinsa pa may magbaol, kinsa pa may mamuhig baboy, kinsa pa may mananom sa mga utanon. Kung napuros na lang professional tanan, munang ang Ginoo igsoon ko nag-design siya og tagsa-tagsa ka mga tao just like sa atong gisgutan, apostle, prophet, evangelist, pastor and teacher para pag-andam sa katawhan sa Dios sa buluhaton nga makapatubo gayod. Muna mga kaigsunan. Asa naman to kagay na atong gibasan, wag tang man mga kaigsunan. Kadaghanan nag-message diri sa to nga Facebook. Ako sa tanawon ta, si anawa na gyud di na gina ko makita.
Di na ko kita igsoon kay laptop maguni ko ang kuan monitor. So giandam igsoon para pag-prepare. So sama kong gingon niya, so na ay mason, na ay carpenter, na ay electrician, na ay plumber, ug uban pa na ay pintor. So kini silang tanan kung mo function ni sa usa ka balay ang atong balay nindot king tan-ahon. So ang kining five folds igsoon kung mo function ni sagasa nga gihatag sa Dios nila, ang katawhan dali kaayo igsoon ko nga makristohanon. Dali kayong mutubo apan usahay gatagilid ang naningkamot usara. Munang sa simbahan igsoon ko luoy kaayo, usahay pastoray naningkamot og ampo. Pastoray naningkamot sa mga buluhaton. Ang kongregasyon wala mo cooperate. Muna nitabo mga kaigsunan, usahay pod ang kongregasyon ra po'y naningkamot. Gusto prayer meeting, gusto og overnight prayer, gusto Bible study, gusto aning tanan. Ang pastor pod wa po'y trabaho. Dapat gidon ta pastor and congregation magkahiusa sa usa ka katuyuan nga ang body of Christ magalihok. Dili kay pastoray naningkamot, dili kay congregation naningkamot. Matag usa mo take charge sa matag responsibilidad, matag trabaho diha sa simbahan. Dili kay magtinapulan, ikaw guitarist, do your job, ikaw song leader, ikaw worship leader, ikaw nga naa na gibutang, do your part and I will do my part. And then ang atong pagsimba, ang atong pag-alagad sa Ginoo motubo, dili magtinapulan. Ha? Every gift nga gihatag sa Dios diri kanato, take note of this, there is sacrifice. Yes. To maintain your gift or skills, kanang skill imo mo ginang gipraktisan igsoon ko, kanang giskwelahan na driving imo ginang gikuan. Pero kining gasay igsoon kusa ning nidangat si mong kinabuhi. So you have to develop, you have to practice, and you have to sacrifice. Kaya there are times or there are many times in order to maintain your gift, to sacrifice. There are many times nga adunay mga butang, there are things to sacrifice, to deny in order to maintain your gift. Yes. Sample ha. Mamintini mo ang imong gibugaton sama sa mga boxer. Lami ang ikaw sudan, lami ang ikaon, lami agid ani, di ba? Oy ingno kasi mong coach. Iyabta kag kaon diha. Maintain ang imong gibugaton, maintain ang imong kuan. Ay palabi ayaw palabi ining mga pagkaon na kay imong hangin mo hinay ang imong gibugaton basig pataka kag kaon diha. Mo bugaton niya ka, mo tambok niya ka. O di ba? So para ma-maintain mo ang imong nga gas sa igsuon nga gihatag sa Dios, naa kay ipang sacrifice. Di ba? Nasabtan ba mga pinangga? Okay? Nasabtan ba nato na? Muna igsuon, aron ma-maintain ako ang gasa nga gihatag sa Dios nako, na ako'y ipang deny. So unsa man? Wala ko magtrabaho. Nag full time ko igsuon, mi-resign ko sa akong trabaho sa akong profession in order to develop, to maintain, to improve my gift in life. No, sa gasa sa akong kinabuhi nga gihatag sa Dios. Nakay sakripisyo. Kabantay mo, kamo nga nasa gawas sa nasod. Hay kuging na, may tinguha ka ug wa kay gisakripisyo, gibiyaan mo pamilya. Gusto ka nga makatabang, lalo na number 1 man gyud sa panginahanglan sa panimalay, eskwela, nya wa mo ibalay. So, mga anak, my darling, I will go to Saudi Arabia, I will go to Hong Kong, I will go to somewhere. Magbulag una ta, dili magbulag nga by relation. Bulag una ta by kuan lang kanang bulag sa ta ato sa dito sa gawas kay manarbaho sa ako kay para sa ato ang kaugmaon para sa ato anak, di ba? So naa kay na sakripisyo tungod kay naa kay gipangandoy. So once you lost something, you gain something. So igsoon, kung gusto ko nga ma-maintain ako ni nga trabaho, akong i-sacrifice. Dili pwede maka-live ko niya na po sigtawag nako. Sir, mauni. Kuani mo na ko trabaho dito, dili pwede. So na may manawag nako, na may mo chat nako, ang transaction it's about the ministry. So full time ko igsoon nga nag-ministry.
wala ko'y sideline. I have no sideline, even unsa man nga sideline para maka-income ko. Fully 100%, 101%, Monday to Sunday, January to December, ang akong pag-atiman sa mga kalag. Sa radio, sa churches, sa pag-train sa mga pastors, sa pag-adto sa mga buluhaton, lalo na nga mobisi ko pag naay mga kasal igsoon, no, pag-atiman sa mga papers. So ako ng trabaho. Wala mga kaigsunan, dili pwede di full time. That is why daghang gisayangan sa trabaho kaniadto, daghang gisayangan sa kong salary. Pero wala ko sayangi nga naman. Kung dako man ko og benepisyo dito sa akong sweldo kaniadto, pero wala kay ko nagmalipayon, dire ko wala ko sweldo sa ministry, wala po ko nagkuha sa income sa simbahan 100% na igsoon. Mas grabe ang akong kalipay karon. Mas grabe ang akong kanabang satisfaction sa comfort nako nga naa ako sa Ginoo. Even kapoy, even kutas, dili man lalim igsoon ko nga nakay pang-atimanon, pero kalipay nako ang pag-atiman kanila ngano. Dapat mapamatud-an ako nga mahal nako ang Ginoo pinaagi sa pagpakita nako ngadto sa katawhan. Og ang tinuod akong pagmahal mga kaigsunan naglantaw sa Facebook na minaw sa radio set, iprangka nako ang kamatuoran. Iprangka nako ang kamatuoran. If you don't believe to Jesus Christ, you will go to hell. If you believe, you will go to heaven. Mao na mga kaigsunan ko. Kung di ka mo tuon ni Ginoong Kristo, di ka mo biya sa kasalanan, di ka mo biya sa kalapasan, di ka mo undang ining mga butanga, di ko maingon nimo, padayon rag simba brad, sige padayon lang brad, kay ang giapas offering. Muna kung naamoy makita igsoon ko nga mga churches leader kwartay ray giapas, mas mayog mo pahawa na mo. Dapat ang giapas kalag nimo nga matarong. Bantay igsoon kay pirmi ra gani kang hapoy-hapoyon, di daw ka makadetect. Basig na scam ka. Galingan, believe ko aning simbahan ng ano man. Huwag ka bantay si pastor ba, tabako ko. Huwag ka bantay si pastor ba, hubog-hubog ko gamay. Huwag ka bantay si pastor ba nga, kuha, wala ramag yun. Huwag ka bantay si pastor, sige kong TikTok. Huwag ka bantay nga magpakita ng puso, pakita ng dugan. Huwag ka bantay si pastor, aning huwag yun, tanawang ito ng pastor, puro ragi blessing. Yes! Makigsunan, ang Ginoo mo panalangin. Basta igsoon, ang imong tithes lang, accurate lang ang imong offering, mulabgi po muna ko, panalanginan gimo si Ginoo aga, pinakpakay mga tao, pero mga batasan kinaiya, perter ang pagkabatia. Igsoon, ang giapasa na bulsa, dili ang imong kalag, dinhi igsoon ko. Dili ko magtudlo unsay imong gusto, magtudlo kog unsay gikinahanglan nimo. Ang gikinahanglan nimo, kabaguhan, kaluwasan, si Kristo, nga ang imong kinabuhi igsoon ko, matarong. Kwarta, agi igsoon to be followed right after your obedience. Di ko mag-ulog-ulog yung namina sa Facebook. Di ko mahadlok sa terminos kalibutan. Ako sa ni Holman. Di ko mahadlok mawad ag membro. Akong gikadlokan. Biyaan ko Ginoo. Kung naman ang hate, Pastor, I will go. Okay, go. You can go. Plitihan pataka. Kaysa Dios na'y masuko na ko igsoon, mas kuyaw na na. Pilmero, hapoy-hapoyon sa ka. Pero nakadugay na, magsigilan tani. Mamatay ko no kaigsoon, kunya nakas pagpakasalanan, sa asang kapulota. Muna mga kaigsunan, kanang 5 folds, gibutang sa Dios, gigasahan na, dili aro magunot-unot unsay gustos kalibutan, kung dili magbulgar unsay angayan nga buhaton sa tao, to prepare the churches. Pag-prepare, in order to prepare the church, we need to speak the truth. To tell the truth. Ipagawas yun. Spread out. Isulti yun ang kamaturan mga kaigsunan. Dili na to hagan-haganan. Kaya gatong hagan-haganan mga kaigsunan, pagkadakong problema. Sigig simba. Nakapanataw ra, sigig simba, fornication, gipalit pag yun sa simbahan, gipasaniskol pag yun sa simbahan, gipagitar pag yun, gipasonglid pag yun, unya, fornication o adultery, unsa o manani moron, pagsagang. Sige rang inom o gamay, inom og dako, tulo tabako, sig pamaraha, sige rag usap og tabako, sige tabako, sig pamaligyag imnon.
Bligyag tuba. O uban pa, makaangin ka. Luke 17:1. Basa igsoon ko. Muna mga kaigsunan, dapat itudlo gyud. Munang unsay gasa nga gihatag sa Dios nimo i-develop na. Ayaw nagpamugos atong ganahan magkumukanta pero bisag unsaon gini mo kanta, di man gyud ta ani magsirbe. Pero nako igsoon ko, kani adto ganahan ko kumukanta. Sulay-sulay ko kanta ba. Paminaw na ako murag. Ako aganing pakpak yabagman. Ha? Dili na lang ko mamugos mo kanta, uy! Di na lang ko mamugos mo kanta, gitar pod. Di gyud magsirbe mo ata. Keyboard pod. Di gyud magsirbe. Di na lang gyud ko mamugos. Lord, dili magidagoy niko. Pawaliha lang ko igsoon, wala problema. Painsula lang ko radio, patukura lang ko simban, pag-absa lang ko, wala problema mga kaigsunan. Pero na iban, apakasayuna raman ng trabaho. Muna igsoon, kamong nagtaw diha, mga pinangga ko nga mga tigpaminawan, tiglantawan. Halos adlaw-adlaw ko nag-live, sundan yung igsoon. Unya, ug unsay gihatag sa Dios nimo nga gasa, pag evangelize man, pag pastor man, pag matutudlo man, pag apostolis man or sa lain gitar, sa song lead, pag atiman sa mga katawhan, tukod og simbahan or nasa Bible igsoon ko, mohatag man ka og panggasolina sa pastor, dili ni pangwarta ka, realidad ni ha. Katong gigasahan sa paghatag, halahatag mo igsoon, ay mo pag dinalo. Gasa man nimo. Na uban igsoon kabantay mo kasagaran sa mga gigasahan og panghatag katong pobre. Katong walay sweldo, tinuod ra bagyod. Pero napoy gigasahan nga naa. Malibog dinod realidad diha. It's talk about give. Mostly sa maghatag og dinaggo, dili tong dato katong igo-igo ra. Usa to kay mga kaigsunan ko ato makita grabe gyud ang estados kinabuhi. Lisod gyud siya. Lisod gyud ang kaimtang ba? Usar ka buok ihang baka, ning hatag pag yung baka sa Ginoo. Pero naipulo ka buk baka, 20 ka buk baka, bisag ikog na lang sa baka, wala gyud. Kay wala niyang gasa. Di ba? Naiuban nga gatrabaho igsoon ko, dahil ko na experience nakatulo akong luha. Iyang sweldo igsoon 5,000. 5,000 igang sweldo nara siya sa balay. Pero kabalo mo, sa pagsweldo niya igsoon iyang gihatag 4,500. Pilay bilin 500. Isa ako na ihatag sa Ginoo, pastor. Di man ko kawali, di man ko katudlo. Pero gugma manin ako nga muhatag sa Ginoo, ako nagihatag. Igsoon kabalo ka ang kining kanabitang gift of giving dili na sa dato, dili po na sa pobre. Nagi na nga gihatag asa ginanimo kay bisagon sa kakapobre kung gatinguha ka, just like sa Macedonian people. Kung gatinguha jud ka, makahatag jud ka. Muni kami kani nga ministry, dili ni mag-abusar ninyo nga mga viewers and listener. Kay kaniadto igsoon ko, dagyo ko grabe gyud. Di kabantay mo ha, kabantay man gyud mo mga kaigsunan, dinhi gyud ato ni mga pamatud-an. Nga kakita ba mo og GCash account sa screen? Kakita ba mo bank account sa screen? Wala. And even a single word nga tong gibuhian nga mangayo may diha ninyo sa diha nga nagguba ni nga radio station igsoon katong duha ka estasyonan na bag down tungod sa gitawag lang nato og normal lang siya nga maguba kay maguba man gyud ang kuan duha ka estasyonan palong. Grabe to panginahanlang kwarta makaigsunan and until now wa pagani gyud na fully paid. Never ko nga ning asked sa mga viewers and listener nga tagain mi ninyo i-pledge mo, hatag mo, maluoy mo. No. Kaya akong prinsipyo sa Dios ni nga ministry siya ray mo provide. I will stop kung wa nay maabot nga salapi nung kang mangayo ko, nung kang magpakiluoy ko. Mao na igsoon. Kay ngano akong pamatud-an nga ang Dios buhi nga akong gialagaran ug naminaw siya sa tanang panginahanglanon, nakakita siya niini. Mo na makaigsoon mo na prinsipyo ini nga mga sibianan.
Munang walay GCash account, even mingon. Kamo nga na blessed, kamo nga naayo. Kuan po taon mo si Ginoo, hatag po taon mo. Igsoon, sakto man na siya. Pero dili po tingali mura na og obvious po kayo. Ha? Igsoon, mao ni. Dili makalilimos ang atong buhay nga Dios. Dili siya makililimos. Dili sab ko magpakilimos. Dili sab ko magpakiluoy ninyo. Adto ra ko sa Dios magaluhod. This is my principles alang sa mga bag-o naglantaw na to. Kung mabot sa panahon nga wa na tay ikabayad sa wifi, ikabayad sa kuryente, o uban pa mga expenses, di ko magproblema. I will stop to broadcast. Yes, nung ka nga magsolicit, nung ka nga mangayo, nung ka nga magpakiluoy, nung ka nga magpa-pledge, nung ka nga magpaamot, I will not do that. Di ko na himuon igsoon. Dili na ko abusaran. Di na ko abusaran ang inyo. Nga, murabag, di ba kabantay ka? Pag-iampuan gani, sample ha? Sample eh. Giampuan gani niya naayo. Karon sister, kay naayo man ka, giayo ka sa Ginoo. Yeah, sometimes use the personal motive using the word of God. Giayo man ka sa Ginoo, ayaw gid kalimot sa paghalad. Ya ikaw pon kay maibitaw sa giayo ko sa Ginoo, mahalad jud ko. Halad jud ko. Maikog man putaan ni. Hatag ka pastor. Alipay pos pastor no. Dili ko ako nga magwali, di ko balayran. Di po ko pabayad. Di ko pabayad igsuon. Kay ang pulong sa Ginoo dili balayran, libre. Libre kong naluwas, libre sab ngo tudlo ko sa kaluwasan. Libre kini igsuon. Pero dili nako isiro ang sitwasyon. Kay di sab nako pugnan. Mao ni ang kamaturan ha. Ako nang gisaysay ninyo. Kon ang Ginoo nay moingon ninyo nga give, that's the moment you will give. Nung ka nga gikan sa kumbaba, nung ka nga gikan sa pagpasabot-sabot. If moingon na ang Ginoo, give. Hatagi siya, akong pagbuot, ako'y matuman, kay ako'y tagiya nimo sa imong salapi. Hatagi ka ng tawhana. Dili gikan niya, gikan ako, ako'y nagbuot. And then, you have to follow. Pero wala ko mag-ingon nga diri nako o bisan kinsa. Basta kay sa Dios, bisag kinsang pastora imong tagaan sa imong nga blessing i-share nimo. Wala na problema. Bisan diri igsuon sa ako mga kauban, kung naay revelation nila sa Dios, moingon pastor, naa may pinadayag sa Dios nako nga patagon ko anang pastora. Bisan pagkakinahanglan kini nga ministry, I will say yes. Sunda ang Dios nga nagsugo kanimo. Kay bisag nang inihanglan ta, dili pwedeng supakon ang Dios. Mao kana mga kaigsunan. Muna din magpaabot mi sa ihatag sa Ginoo. Maghulat lang may mga kaigsunan. Mao kana ang dako natong pagpadayag di kaninyo mga kaigsunan sa tunga gitun-an nga diin ang Dios may gihatag nga tulutag sa mga gasa. Kung yun na mabasa na sa Biblia igsoon, di na ko i-open, kamo na lang ikuan diha. May gihatagan ka gasa sa paghatag o guban pa sa pagdasig, sa pagwali, hala magtudlo ka buhatan ninyo. Mga mga kaigsoon sa tanang gasunod galantaw kaninyong tanan. Sister Lot, this is your real name. Lot, no? Thank you for watching. Salamat kay sa Dios sa nakaagi kay ni nga mao nga live. Murag karon pa siguro ka nakalantaw. Nagasali ka, nagi mo kami pasaktan. Nagasali ka sa mga pulong mo, nagasali ka kanamo. Salamat kay sa tong mga kaigsunan nga naga-participate ini nga live. So almost every day man siguro ta maka-live or unyang gabi na pod sa mga adlaw. Ay wala ko unyang gabi makaigsunan. Kay natay overnight prayer sa kuan. Kanso Monday, maybe Friday. So padayon igsoon ko sa pagsangyaw sa mayong balita. Magamay mang madako ang imuha nga ministry nga gidumalahan timan ini.
Madako man o magamay ang ministry nga imong gidumalanig soon. kami Ayaw kabalaka kay Dios may nagpahimutang nimo. Madako ug magamay basta ang destinasyon langit way problema. Kabantay mo sa tanan nga gabiyahe. Asa man ta mag-example ha? Okay. Aritas Negros. Timan dili tanan nga gabiyahe bus going to Dumaguete. Adunay mga jeep, adunay tricycle, pero ang direction Dumaguete, di ba? Nay mga simbahan nga dako kayo. Napoy simbahan nga gamay kayo. Jotay ra, napoy daghan ra. Pero atong siguradoon nga ang destination going to Dumaguete. sa kanunay ikaw magikauban. Okay, so basa ta sa Filipos 4:6, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundili pangayo sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. Tanawa, klaro kayo, salamat kayo Brother Jeter. Muna akong gibarugan igsoon, salamat kay sa pagbutang diha. Ay dara ha. Akong balik kog basa. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundili pangayo sa Dios. Asa pangayoon? Asa pangayoon sa tao magsolicit, magdalag sobre? Asa pangayoon dito. Hatag mo para sa ministry, hatag mo nyawalihan pag ginagmay. Sa man puno sige no baligya. O sa atong balikon, salamat Brother Jeter. Naragi day mo diha nagkuan mo nagpa sani. Di ba ko kabantay kung galant, kung di mo comment, di jo ko kabalong galantaw mo. Pero ako nang matanaw diri sa number of viewers, mauna niya Jeter man ga comment. Di ko kabantay kay dili mo ko ni cellphone akong monitor. Dara. So, mo ni igsoon ko nga kung dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, atong gikinahanglan, inyong gikinasa pa sa Dios, uban ang pagpasalamat sa tanan niyong pagampo. Nagpasalamat ta. Mo nang thank you. Ako mo ingon, mo declare thank you Father God sa mga gamit. Thank you Lord sa kining every month na bayad sa electric bill, na bayad sa internet, bayad kining expenses para gasolina kay almost every day gabiyahe ko igsoon, lalo na mo adtuay ko og Basay to install another radio station. Ya sa Cebu na ako mintinunon mga igsoonan, halos every month na ako mga lagyo nga mga travel. Kunya almost every day gabiyahe ko sa kadaghan akong travel. Ang usa sa pinakadako na mong expenses igsoon ko is gasolina. Adlaw-adlaw. Muna nga kanang tanan gipangayo na mo Ginoo kay nga naman pundo. Nagang panahon igsoon ko migikan ko nga ang gasolina di ko kabalik. Mingon ra gyud ko Lord, og asa kutob ning gasolina aw anhir kita ni magpundo. Og mahiyusan ni ron aw wa tay mahimo backlight ta. Mao gyud na igsoon ko. Nung ka nga mingon ako wala pa gani hitabo di ko kay wa ko gasolina. Di na ko magpastor kay Lison. Di na ko magkuan kay Lison kay ni. Muna ako'y magtudlo nimo pagka-pastor. Ayuhon tagyog kag tudlo igsoon ko nga di ka magtinalawan kay magpastor kang talawan, ayaw na lang yon. Surrender ka gutom, surrender ka kuraw, anna nandigyod po igsoon. Salamat kaayo sa paniha. So ang unang gasa gihatag sa Dios 5 ka gasa. Grabing gasa igsoon. Salamat kayo. Salamat kayo ni Sister Lot. Si Ate Lot. Apostol, propeta, ebanghilista, pastor, bagtutudlo. So, hopefully, inyo ni ma-memorize igsoon ko. Apostol, Bisaya amdani, apostol, propeta, ebanghilista, pastor, magtutudlo. Na sa Episo 4:11. I-appeal ka Sister Lot sa kuan para maka-update ka dayon sa kuan sa ingkasog magditsog live naman tay group chat god. So salamat kay sa tanang kasunod minaw niya mao ra gini ako igsoon ko. Nga tabanganay tag-ampo sa kaalam mo kay balo ni Pastor Kim, Pastor Gideon, tatanan nga mga managers nga nag-host mga kaigsunan tabangir ko yung ampo, knowledge and wisdom and also protection kada adlaw gabiyahe ko. Ini nga ministry igsoon ko sa mga gikinahanglan nga ang Dios adto nato pangayoon sa Dios. Kamo usab ang inyong buhaton mao ni. Mag-ampo ka para anang pastora, mag-ampo ka para anang ministry ha Lord. Ikaw mag-provide Lord sa mauni. Wala itiman ugon sa imong gipangayo sa Dios. Apili na lang pod. Lord, nangayo ko nimog sina. Sample lang nangayo ko nimog bisti. Lord, tagain lang pod si brother, tagain lang pod si sister. Lord, nag-ampo po ko para kaniya.
Lord, at ngayo ko di mag finances. Lord, kining apili na lang po sa taga ngayon. Ampo lang po ko para kaniya. Adto na to sa Dios igsoon. Mani kani nga ministry purely igsoon ko nga dili ni pangwarta. O gusto kag ebidensya. Ako ni challenge sa iyo alang sa new viewers. I-CI niyo si Pastor Kim. Pwede mo makapangutana, i-CI niyo tanan. Inyo kung si Ayon sa LTO. Si Aya ko niyo sa PSA, sa university din gugikan. O asa ko napita ko mga silingan sa mga simbahan igsoon ko. Oh, Bisaya sa SEC. Oh, dito sa SEC siya ko ninyo. Kuha ninyo igsoon ko i-CI niyo kinsa si Pastor Kim. Unsa ako nga life? Unsa akong life pag manage ini nga mga sibyanan, ini nga mga kasimbahanan, ini nga to nga mga pastors, you have the right nga mo CI ka correct information about me kay basig magsigi kag email igsoon ko ni imong giminan dako da kay kulto. Daghan bang gawali igsoon ko nga baydor. Daghan may kay gawali nga wala makasal. Daghan kay kamaayong mosulti diya sa Facebook, diya sa mga reels, diya sa YouTube ug uban pa. Munang tanan nga magwawali igsoon ko diya sa Facebook, sa reels, Facebook man gyapon na, diya sa YouTube, sa social media, usa pa na. Tanan, siaya ninyo ang ilang kinabuhi kung unsa ang ilang relasyon sa Dios kay basig ma-deceive ka. Maayo nimo igsuon ko nga kaon-kaon sa sudan damak day kay ning galuto. Kay matinod-anon ka nga Dios, mahal. Manang klaro nga pag-istorya igsuon ko. Lami kay tan-aon ang lami kay tan-aon sudan pertikalami pero wata ka siguro behind that. Manang klaruhan niyo ang kinabuhi sa nagwali niyo, klaruhan ang inyo pastor mga kaigsunan ko. Ako ging ihatag ninyo ang complete information. Kaya kaniadto yabag ko nga pagka-pastor pero karon gitarong sa Ginoo. Oh, wow ka na mga kaigsunan. Manang klaruhan ninyo kinsa inyo nga pastor, klaruhan inyo mga leaders, isiay nyo ilahang dili ni pagpaghilabot. Kinaanglang gyud manghilabot ta. Kumusta ang relasyon siyang asawa? Kumusta siya ra ba ang asawa? Siya ra ba ang higugma? Mga anak o mga silingan unsa may relasyon ani bisig maayo ra nimo kay katubang ninyo, maayo ra ning makiga-entertain ninyo. Pero sa likod di ay TikTokers din sa likod di ang tarap so mo sayaw, napay mag-reels, napay mag-maidi, ang background kalibutanon. Dili makita sa sinuotan igsuon ko. Ha, dili man murag pastor, mura mag-aktor, di man mailang pastor. So dapat irespeto nato ang ato igsuon ko nga pagkatao. Dapat ma-identify ka that you are a children of God. Ha? Uy, makaingon to, pastor kiwa ka? Makapamalikas na lang Hinuon. Mura magukag aktor. Muna mga kaigsuon, dapat yun ato yun nga iklaro og kinsa ta. Dili ta maulaw, dili sabta magpakaulaw. Di ta maulaw, di sabta magpakaulaw in front of God, in front of many people. Atong irespeto ang atong tawag. Diba? Muna makaigsunan, klaro kayo. So di na lang kumaglangan, kinalangan nata. Thank you for watching. Thank you for listening. Sa tanang nga mga sibyanan karon nga nag-receive maybe si Pastor Gideon nakalapaw na jud ko. Pastor Gideon naka-live na po doon sa iya ha. So thank you kayo. Ito nga mga kaigsunan og diha sab sa Tanhay. Thank you. And next week igsoon ko pray for us kay mo travel ko going to Basay. So another radio station and ampo lang gid mga kaigsunan ko sa tanan nga provision, panginahanglanon mga kaigsunan labaw sa tanang protection, knowledge and wisdom o kami nga mga mutrabaho ani sa kamayaan sa Ginoo. Sama song ingon full time ko Monday to Sunday, January to December ang akong pag-focus sa ministry. Wala na ko'y sideline. Daghang nakapangutana, daghang naka-question. Pastor, unsa may inyong gikaon? Ay bugas. Simple lang, ay bugas. Hay man po magbugas, gihatag sa Ginoo, gigamit ang tao. Tinod, sultan mo, tinod, igsuon, I have the right nga magkuha ko sa ikanapulo sa mga niabot, sa mga gipangdala sa tumakaigsuon nga pastor. Pero kabalo mo, wala ko na kuhai for my personal use. Ayos sa pagtukod og simbahan. Ayos sa pagpatindog sa istasyonan. Asa man ko mag-income igsuon ko. Mao na igsuon ko ang akong dako kaayo nga isip pagbalos ngadto sa Dios nga bisan ang akong kinabuhi dili enough
nag-ibaylo sa iyang gibuhat sa akong kinabuhi. Kutob sa akong mahimo, kutob sa nabili nako nga kinabuhi igsoon. Akong ihatag sa Dios. Gigamit ko niya sa radio, pagpatindog simbahan, pagtudlo og mga kaigsoon ko nga mga pastors. Ug asa man ko nagkulang, akong pangayoon sa Ginoo. Ngayap akong tudloan og iyahan. I am willing for the correction, kay diha ta mo tubog mo sa mga kaigsunan. Let's pray mga kaigsunan. Kuyog tan ining hamubo nga mga pag-ampo kay dinhin ako mo bye-bye mga kaigsunan. Kay aduna sab ko na ako'y trabahoon re. Ako'y trabahoon mga kaigsunan no, mag-welding na sad ta. Kay wala man tay tao nga makatrabaho kunya kung magtrabaho na amang gi kunya wala man tay ikahatag nila. So solo flight lang ona ni. Solo flight lang na sa Pastor Kim mga kaigsunan. Pray lang gyud. Naman kayo sa aksidente, sa kitong yagi nga gabi, sa yagi napasok ko. Wala ko kabantay. Ilang igsoon naman kayo mga ma-injured man kita sometimes, but God will protect. Salamat nga maura na siya ganin hitabo mga kaigsunan ko. Sa kadalanan adlaw-adlaw ga-drive ko igsoon. So protection, kaalam, knowledge and wisdom. So tabangan na itag pray. Sige, salamat kayo sa inyo. Thank you Lord. Okay, so mag-ampo ta mga kaigsunan. So naad na ti ka Sister Lot. Okay, enjoy and stay blessed mga kaigsunan. Let us pray. Ama mga langit nun, salamat Lord, ining oras ug takna sa kabuntagon, sa kadaugan, kalampusan nga among nabatunan. Father God, dili ka bayran og salapi Ginoo ang amo nga nadungog ang among nabati. A million times thanks to you Father God. Nga naghimo kag dagko mga butang even diri sa Facebook, even diri sa radio. Nga dunay mga tao Ginoo nga nakadungog sa mga mensahe nga nakarealize sila nga nakahimo sila kasaypanan kakulangan sa kinabuhi. Lord, thank you kay sa mga naglantaw even sa gawa sa nasod Ginoo even diri sa Pilipinas. Sa mga tao Ginoo nga nagsabay even sa radio set diha sa Kansumandig Lord, diha sa Tanhay, diha Lord sa Malabuyok, diha Lord sa Lambog. Father God, thank you so much sa mga radio station Ginoo, sa mga nagumala niini. Thank you Lord sa mga naglantaw sa Facebook even naminaw din sa 95.9. Thank you Father God nga doon na kay kaalam kay balong ipadayag ngadto kanila magatubo magauswag kining mga tawhana. May sakit, may balatian. Usa sa among igsuon karon Father God may dengue yang anak. Father God ni Sister Gina, I pray Father God ini nga time o kagaina pa Lord naghimo na kagkayuan complete healing ngadto sa bata Father God. Tanan nga affected sa dengue, tanan nga affected Lord pinagi sa lamok ug uban pa in the name of Jesus. Uban pa mga sakit ug balatian ining oras sa giayo na ka sa Ginoo, believe it and receive it, claim it. Giayo na ka sa Ginoo ang Dios maghimog mga milagro. Ikumpisal ang tanan nimong kasalanan kalapasan sa Dios igsoon og ikaw pasayloon og ikaw iyang pag-aayuhon. Thank you Father God sa imong gugma kaayo diri kanamo. Salamat Lord sa walay hunong nga gugma. Salamat Lord sa walay hunong nga pagpasabot nimo sa mga mensahe. Lord, abli kami sa correction, abli kami Ginoo sa paggiya nimo sa among nga kinabuhi. May kulang pa kami nga dapat Ginoo namo magpanan og paningkamutan kung sa mga kakulangan amo Ginoo nga matrabaho. Salamat Lord ini nga sibianan Lord ako nagampo kanimo magpadala kag finances Father God aron magamit adlaw-adlaw tanan nga mga biyahe sa mga simbahan nga ipabarog sa mga sibianan nga ipabarog Father God. Lord ang mga motrabaho Father God padado isab sila finances Ginoo. Lord ako nagaampon hangyo diha kanimo giyahi kami tabangi adlaw gabi. Father God, samtang magabiya ako ini nga maos diri sa kahanginan, kaalam kay balo magadangat ngadto sa tanang nga katawhan, nga matud-anon nga gasubaybay sa imo nga mga mensahe adlaw gabi. Thank you Lord sa tanan nga mga pastor, sa tanan nga mga opisyales sa barangay, sa lungsod, sa syudad, sa probinsya Ginoo, sa even sa Pilipinas. Thank you Lord. Akong gilauman ang kadaugan kalampusan kanamong tanan. Ako giningyampo pinagi sa mga anak nga maos Kristo maluluwas kitang tanan magaingon. Amen og amen. Thank you Father God, thank you Jesus. Thank you mga viewers and listeners. Sa ngalan sa tibok person nga mga sibianan kini si Pastor Kim Ryan Absin makasalmang ining ganin sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto na pagabuhaton dinhi sa kalibutan. Pwede ka natong sipyaton apan ay lagi sipyata ang pagtuog pagdawat ni Jesus Kristo is personal nga manulasan. Salamat. May buntag ka natong tanan. God bless mga viewers.